Praise, praise, praise. Alright, so maayong adlaw sa tanan. Good morning. So, welcome to our second church anniversary here at Dumonoy, Mahal, Bohal, Cebu. The disciple of Jesus Christ Church Incorporated. So, without further ado, so maglipay tatanan guys, maglipay tatanan no sa pagkamaayop, sa pagkamatinud-anon sa Ginoo. Amen? No, so grabe. Wala nang pila lang ang tuig ang nilabay, duha na gyud ta ka tuig. Kay nga tungod sa gugma sa kamaayo sa Ginoo ni baro gyud ning simbahana. Amen? So, this time let's start this with a song. Praise. Hallelujah. Sama yung nga buntag mga anak sa Dios. Amen. Dalaygon ba itong buhay nga Dios? Amen. Salamat kayo sa at itong buhay nga Dios, no? Lain na sad nga katuian nga gihatag sa itong buhay nga Dios. Karon dako kita pasalamat sa itong buhay nga Dios. Tungod sa pagkamayas itong buhay nga Dios nakapadayon ta. Niabot og duha ka tuig ng tinuod nga church. Amen. Hallelujah. Palakpakan nato itong buhay nga Dios. Hallelujah. Atong daygon atong buhay nga Dios, this time igsoon atong andamon ang atong nga kaugalingon, atong nga unahuna, atong isentro nga sa atong nga buhay nga Dios. Atong ngawitan atong nga buhay nga Dios. Motuo ba mo og milagro? Amen. This time atong tuuhan nga nay pagabuhaton ang Dios ni ining takna sa kabuntagon. Atong awitan atong nga buhay nga Dios. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Yes, Jesus. Oh, in this place, O Diyos, among kinatuan na doon na kay pagkabuhaton. Oh, hallelujah, Jesus. Oh, worship you. Hanggang pagtuaw, mapayaw ka ning dapit. Come on, church, awit ito nga buhay nga Diyos. Diyos tinguha ka, wala na'y lain ning dapit. Yes, Lord. Talikala na puko, mata nang naabli, milagro aniha ning dapit. Kasing-kasing na ayo, rasya gipan ko, milagro aniha ning dapit. Ang sakit
kini nga dapit amahan. Yes, Lord. Yes, Lord. In this place, Father God, I declare, O Diyos, Yes, Jesus. mga tao nga naman sa gawas, sa kilid, o bisan asang dapita nga aniya karon. Akong ginandiklara, padayon ka magahikap, O Diyos, o magapakunsat sa mga palaang espiritu, O Diyos. Father God, dalaygon ka, O Diyos, sa mga kinabuhi. Salamat sa imong gugma nga way paglubat. Dalaygon ka, takuskag ang ngayon sa tanan. Hallelujah. Dalaygon ka, O Diyos. Kanimo lamang, dalaygon ka. Hiningatak na, O Diyos. Walay kaugalingon na mo ka matuboy, kundi ang ngalan ni Jesus. Yes, Jesus. Hallelujah. Dalaygon ka. Kanimo lamang, O Diyos, ang tanan. In the name of Jesus. Amen. Oh, amen. Hallelujah. Palakpak ito ka po. Right, so grabe no, sa pagsugod lang daan, nabati na ginato ang presensya sa Ginoo. Amen. I do believe nga wala pa gyud na human ang Ginoo, no? Nagsugod pa lang ang Ginoo sa atong panimbahon karong adlaw. Amen. So this time, so ato gini sugdan nga atong programa karon sa mga pag-ampo. Amen. So akong gitawag si Pastor Erwin Sarvidas aron sa pagsugod sa atong pag-ampo. Mamarog tang tanan atong i-concentrate ang atong mga nauna ngadto sa atong buhi nga Dios ug atong tiyangon ang atong mga mata ug atong giduko ang atong mga ulo. Balaan na mga Dios nga mao'y nagbuhat sa yuta ug sa langit ug maitag iya sa among mga kinabuhi. Salamat Lord sa imong pagkamaayo sa among mga kinabuhi. Salamat Amahan sa imong makatawhan dining dapita Amahan. Magapanalangin ka Lord silang mga kinabuhi Amahan. Among mga pag-ampo Ginoo nga imo silang giyahan Ginoo. Ang ilang huna-una o ilang kasing-kasing Ginoo. Nga ikaw Ginoo sa kanunay nga pasalamatan sa ilang mga kinabuhi Amahan. Tungod nga ikaw man ang tag-iya sa ilang mga kinabuhi. Ang kusog Amahan. Amahan, salamat Lord sa imong pagkamaayo sa among mga kinabuhi. Wala jud ka magkulang Lord sa tanang adlaw Lord. Nagaprovide ka kanunay sa mga kinabuhi sa tanan na mong gikinahanglan Ginoo. Bisan dining dapita Amahan. Lord, salamat Lord. Ikaduha karon nga pagpasalamat diha kanimo Amahan. Salamat Lord sa imong pagkamaayo dining dapita Lord. Sa imong gibutang dining Ginoo. Lord, salamat Lord sa iyang kinabuhi nga imo siyang giatiman Ginoo sa tanang adlaw Lord sa iyang kinabuhi Lord. Salamat Lord sa mga katawhan Lord nga ikaw magatabang kanunay sa iyang mga kinabuhi Lord sa tanang mga katawhan ning dapita. Magapanalangin ka Lord sa mga katawhan ning dapita Lord. Imo kaning patubuon Ginoo. Lord, salamat Lord. Salamat Lord sa imong dakong gugma sa among mga kinabuhi Lord. Bisan Amahan mo nakita Lord ang among makasing-kasing Ginoo. Imong nakita Lord nga adunay makasing-kasing Lord nga dili maayo ang among makasing-kasing Ginoo. Lord, among gipangayo Lord, limpyuhi kami Ginoo. Meaning nga kabuntagon, putliya Ginoo ang among makasing-kasing Ginoo aron sa among pagduol diha kanimo Lord. Limpyo kami Ginoo diha sa imong atubangan Amahan. Salamat Lord sa imong pagkamaluluyon. Salamat Lord sa imong dakong gugma sa among mga kinabuhi Lord. Wala ka Lord nagpasagad sa matag usa ka namo Lord. Nagagiya ka kanunay Lord. Lord, ikaw among pagadaygon ining adlaw Ginoo. Ikaw man ang pasalamatan sa among mga kinabuhi Lord. Daghan kayong salamat Lord nga among naangkon mga panalangin sa among mga kinabuhi Lord. Salamat Lord sa matag pamilya dining dapita gikan sa mga kabataan ngadto sa mga hamtong Lord. Salamat ing tanan Lord.
Nga ikaw magagiya, Lord, silang mga kasing-kasing ug hunahuna, amahan. Nga ikaw, Ginoo, ilang maagagaran, Ginoo, sa tibuok nilang kinabuhi, amahan. Lord, among itugyan kining tibuok buhaton, amahan. Nga ikaw magabuog nga panalangin sa among mga kinabuhi, Lord. Panalangin, Lord, nga langit niyo. Nga ikaw, Ginoo, sa kanunay, among mapataas sa among mga kinabuhi. Lord, salamat nimo, Lord, nini nga kabuntagon. Ikaw among pagadaygon. Ikaw among pasalamatan, Lord. Sa tibuok ng kinabuhi, amo kang halaran, Lord, ug mga pagdaig, Lord, sa among mga kinabuhi, Lord. Kay maayo ka nga Diyos sa among mga kinabuhi. Kiitanan among itugyan ug pasalamatan sa pangalan ni Jesus nga among bugtong luwas. Amen o amen. Right, so thank you Pastor for that prayer, no? So this time akong gitawag ang pastor diri sa Tumunoy Malboal, Cebu nga mao si Pastora Adela Fat for our welcome address. Pakpakan na to siya. Glory to God. Amen. Dalaygon ang Dios sukad pa sa sinugdanan maigsoon. Mapasalamaton ta sa Dios kay kung wala ang Dios wala gid ta mahimo. So nakita sa Dios ang mga kasing-kasing sa mga katawhan. Walay lain nga modawat sa mga pagdaig, walay lain nga modawat sa pagpasalamat, walay dain nga modawat sa pagpasidungog kundi ang atong buhi nga Dios mao tag-iya sa tanang butang. Amen. Dalaygon ang Dios so karon ang panahon nga i-welcome nato kanunay nga ang presensya sa Ginoo unang-una. I-welcome nako ang presensya sa Dios sa inyo tanan og salamat sa Dios nga dunay mga lagyo gyud nga gipadala sa Ginoo. Salamat sa inyong suporta mga igsoon. Salamat sa inyong paghigugma, sa inyong concern diri nga dapit. Salamat sa inyong mga pag-ampo. Mao na dako kayo bili nga matagusan nato mag-inampo ay ta maigsoon kay mao na pinaka the best nga maghatag nato og kusog nga gikan sa Ginoo. So akong unang i-welcome maigsoon ang taga Tarcom, Cebu City. Please stand up. Salamat sa Ginoo, glory to Jesus. No, dalaygon ng Dios. Salamat sa safety sa inyong pag-travel. Salamat nga nagkita-kita kita pa dito sa una dito sa hangtod karon maigsoon. Salamat sa Ginoo, dalaygon ang Dios. So naa sa Tagawalog, Balabagon, Mualboal, Cebu, palihog ko. Naa ba? Be, sweet smile. Okay, so dalaygon ng Dios. So na ako nang na-welcome tanan maigsoon. So welcome in the presence of God and all the glory belongs to the Lord. Amen and amen. Right, so alright, so thank you for that warm welcome, Pastora Adele. So this time, I know nga, muna ang pinakanindot nga segment sa atong panibahon karon, no? Di nato ni palabyon nga puntuha nga makadayig ta diha sa atong buhi nga Dios. Amen. So this time, sunsa man nato mga gipangunahuna diha aso tanang isalikway sa karayo, no? Atong i-focus atong unahuna kasing-kasing diha sa buhay nga Dios. Amen. No, natakarang dire ang pagdayeg sa buhay nga. Amen. So this time, let's welcome our worship aron i-usher ta niya sa presensya sa Ginoo. Amen! Maayong buntag, mga anak sa Ginoo! Malipayan ka ba nga aniata karon diri sa ikaduhana anibersaryo? Amen! Ang malipayan na yung hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Atong pakpakan na masipang pakpak atong buhay nga Dios! Hallelujah! O karon sa dili pa nato sugdan ang kinatibuk-an nga pagdayeg atong lamanon ang atong mga igsoon nga mga maanyag, mga gwapo, gwapa dili ta mo kanay kanang
atong lamanuhon tanan atong mga igsoon. Mugawas sada sa bangko og atong lamanuhon. Hallelujah. Og atong daygon ang buhi nga Dios. Hallelujah. Hallelujah. Lamanuha ang atong mga igsoon. Hallelujah. Diha sa gugma sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Pagkataong nga palandungon, nga kita nagakatigom, nga puno sa kalibay ug pahiyo. Mga problema nga nanlabay, kita gayon nakalahutay, sa tabang niya kayag ang kaluoy. Dayon tadayon ang Diyos, sa tibuok ng kasikasing, dako siyang pagkadayon, simbahon ka ang Diyos sa walay katapusan. Pagkatahong napalandungon, na kita nagakatigom, na puno sa kalibay o pahiyo. Mga problema nga nanlabay, kita gayon nakalahutay, sa tabang niya dayag ang kaluoy. Daygon tadayon ang Diyos, sa tibuok ng kasikasing, dako siyang pagkadayon, simbahon ka ang Diyos sa walay katapusan. Daygon tadayon ang Diyos, sa tibuok ng kasikasing, dako siyang pagkadayon, simbahon ka ang Diyos sa walay katapusan. Yes, Lord. Hallelujah. Salamat, Lord God, sa imong pagkamaayo, Lord God. Diri sa among kinabuhi, Lord God. Na kanunay kang nagmatinud-anan, Lord God. Diri sa among kinabuhi, Lord. Dili pa mi mo undang sa pag-awit, sa pagdahig sa imong ngalan, Lord God. Kaya wala may mahimo, Lord God, kung wala ka, Father God. Hallelujah, Lord. Ato siyang awitan igsuon. Ang mga huna-huna ni igsuon ato sang ipa kahit ni igsuon. Atong huna-hunaon kung unsap ang kamaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi, bisan pa man kani adto hantud karon nagpabilin siyang maayo diri kanato. Tungod kaniya igsuon, naatay kagawasan, naatay kaayuhan, naatay kadaugan igsuon. Maong pasalamati siya igsuon dahil sa imong nahimutangan karon. Hallelujah. Awiti siya igsuon. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Kitubos mo ang kasalanan ko, kibayran mo dito sa krus sa Kalbaryo. Pinaagi sa mga labod mo na ayo ako, tungod sa paghigugmang mo nalipay ako. Gitubos mo ang kasalanan ko, gibayran mo
Tungod lamang kanimo, Lord God, nakabaton mi kaluwasan, Lord God. Nakabaton mi og haruhay, Lord God. Lord, daghang salamat sa imong pagkamaayo, Lord God. Daghang salamat sa imong gugma, Lord God, nga walay paglupad, Father God. Daghang salamat sa tanan-tanan, Lord God. Daghang salamat, Lord God, sa tibok adlaw nimong pag-atiman diri kanamo, Father God. Wala ka nagkulang, Lord. Wala ka nagkulang, Lord. Usada sahay, Lord God. Dili mi matinud-anon diha sa mga tubangan, Lord God. Lord, daghang salamat, Lord God, nga kanunay kang matinud-anon sa tagsa-tagsa na mo kinabuhi, Lord. Daghang salamat sa mong pagkamaayo, Father God. Daghang salamat, Lord God. Hallelujah, Lord God. Takos ka na mong pasidunggan, Lord God. Takos ka na mong halaran sa tibok na mong kasing-kasing o kusong, Father God. Hallelujah, kay wala may ikapalas, Lord God, kundi mao ang mga pagpasalamat. Hallelujah. Hallelujah, Father God. In Jesus' name. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kinsa ba'y andam nga musayaw sa tungaboy nga Dios? Yes, hallelujah. Amen. Hallelujah. Dalaygon ka tungaboy nga Dios. Niningatak na ison. Atong ihatag ang pinakadabes nga pagdaig sa tungaboy nga Dios. Yes, Hallelujah. Dili ta magtihik-tihik og sayaw igsoon. Amen. Hatag og kusog sa atong buhi nga Dios kay kinsay naghatag og kusog kanato mao ang Ginoo. Amen. So dili nato siya hik-hikan igsoon. Musayaw ta kung pwede mugawas ta sa bangko og atong ipatugbaw atong tingog atong kusog igsoon nga gikan diha sa Ginoo. Hallelujah.
igsoon nga ganahan pa mo musayaw kinsa pay ganahan mo sayaw sa tumbuhi nga Dios ug mulokso diha sa tumbuhi nga Dios ganahan pa mo igsoon kay dili ka mo undang. Hallelujah. So kabaw ko nga muntang sa mga sige ato siyang sayawan ug luksuhan igsoon matud padre nagmaya sa pagdayeg sa atong Ginoo. Hallelujah. mamuhuno sa pagdahig sa tumbuhay nga Diyos. Amen. Kay maura na iyang kalipay. Hallelujah. Hallelujah.
pasalamat, mudayig mo sumpa sa imong ngalan, Lord. Lord, nagpasalamat, Lord. Kay karon, Lord God, nakalalason dahil ko ng buhay na Diyos. Hallelujah, Father God. Yes, Jesus. Hallelujah, Lord. Tuwata mo ang pagkain, Father God. Kaya para ni kanimo ang tanan, Father God. Yes. Kung hindi siya suon sa imong himulaan ka, wala mo na maayos sa Diyos. Sa dihang handumon ko ang gibuhat mo, lagi kunis tulad ning dughan ko. Sa kadako sa imong gugma, tanang gibuhat mo, alaga na ako. Isa'y angay nga ako ikapugni, kulang pa man kanibisan ng kinabuhi. Sa gibuhat mo dito sa krus, tanang
God. Wala makalabaw sa imong paghigugma diri ka na mo, Lord. Wala makalabaw sa imong pagkagamhanan, Father God. Ngayon kong pasidunggan, Lord God. Ngayon pa ka na mong mawitan, Lord God. Tungod, Lord God, sa imong pagkagamhanan, Father God. Wala kayarang ikabalos, Lord God. Hindi ang mga pagsimba, Lord God. Mga pag-aawit. Awitan ka ko siya usun. Kaya katapos ka sa kanan. Yes, hallelujah, Lord. Mutu, yes, Lord. Musari, yes, hallelujah. Kanimo akong Ginoo.
Amen, Father God. Magkapamuhat ka, animin ng kapit, Father God. Ipapailang mga kasing-kasing, Lord God. Nga mutotod, mutol, diha kanimo, Lord God. Iwalay mahimo ni Lord God. Kung wala ka, Father God. Hallelujah, Lord. We pray, Father God, na sa among kinabuhi, Lord God. Ikaw ang mapasipuntan, Lord God. Lord, salamat sa mga pulong, Lord. Ngayon mong gipasin natin, diri ka na mo, Lord God. Mga pagpadlong, Lord God. Salamat sa mga pagkikugma, Lord God. Kanunay, Lord God. Nasinati na mo, Lord God. Ay mong mga pulong, Lord God, kanunay. Pagpadlong, diri ka na mo, Lord God. Lord, salamat, Lord God, sa kanunay, Lord God. Mapagkatiman, Father God. Lord, mapilahin ka. Malitok, Lord God, kundi mga pagpasalamat dahil si mong ngalan, Lord. Lord, salamat sa mga pagkamaayo, Lord God. Salamat, Lord. Salamat, Lord God, sa mong kanak-kanan niya karon, Lord God. Lord, salamat silang kinabuhi, Lord God. Ikaw ang magkapamuhat, Lord God, silang kinabuhi, Lord God. I think your blessing, Lord God, sa ilang mga kinabuhi, Lord God. Dili na financial, Lord God, kung dili spiritual, Lord God. Na ikaw, Lord God, magkapamuhat, Lord God, sa ilang kinabuhi, Lord God. Na wala na ay magtuboy sa kinabuhi, Lord God. Kundi ikaw, Father God. Lord, salamat, Lord God, sa mong pagkamahal, Lord. Igsoon ko nito ko para magpaglakat siya sa tumbuhin at yan. Inakinong at salamat na nakalaban at atin sa ikatuha ng anibersaryo, Father God. Kung sa makabot na anibersaryo, ang Ginoo magkakasal tunay sa matahanggan sa ating pinabuhi. Hallelujah. Tapos ka sa dalawang mga pagdaig, pagsitungo, Father God, walay ko na mga alat, Lord. Hallelujah. Ang tayang himaya ang tungog, alang lamang sa tumbuhing at Diyos. Atong pasalamatan, ugbabakan at tumbuhing at Diyos. Kaya pagkamaayo. Hallelujah. Hallelujah. Ang talang mga alam sa Ginoo, pinili sa Ginoo, magaingon, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Okay, amen. Hallelujah. Alright, so amen, hallelujah. Thank you, worship team, for leading us and ushering us in the presence of the Lord. So, hallelujah. Indeed, the Lord's presence is naayod sa atang taliwala karong kabuntagon. Amen? So, can we give a clap of offering before the Lord? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. This time, dito sa atong sa scripture reading nga ipakuan ni Sister Daying. So, Sister Daying, come and read the scripture reading. Praise the Lord, maing buntag ka natong tanan nga mga Kristohanon, nga atong mga kaisunan nga nagmalipayon, nga duol dinhi karong kabuntagon nga diin ang ikaduhang anniversary dili sa balay alampuanan dili sa Tumunoy. Amen. Hallelujah. Ug ako ang magdala sa scripture reading mga igsuon dili sa Salmo 100 chapter 100 verse 1 to 5. Ang uluhan anong mga igsuon awit sa pagdaig sa uno. Awitin nga malipayon ang Ginoo tibuok kalibutan. 2. Simbaha ang Ginoo uban ang kalipay o panuol kamo kaniya uban sa malipayong mga awit. 3. Ilha nga Dios ang Ginoo. Siya ang nagbuhat kanato og kita iyaha, kita iyang katawhan og iyang panon. Sa 4.
sulod kamo sa iyang templo o pasalamati siya dito, sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan og dayga siya dito, pasalamati og dayga siya. Og sa 5, ang Ginoo maayo mumuntad ang iyang gugma ingon man ang iyang pagkamatilud-anon hangtod sa tanang kaliwatan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Sister Dane, for reading the scripture. So, this time, di na to ni pakyason, no, nga taknaa, no, nga atong paminaw na tong pastora diri sa Tumunoy, no, mohatag siya kadaugan, no, niunsa ni siya pagmugna ning simbahana or sulod sa duha ka tuig ni baro gyud siya, no. So, akong ihatag ni Pastora Adel. Salamat sa Ginoo. Sa Dios tanan ang papuri at kaluwalhatian. Amen. Sa saksak sinagol, Tagalog pala ikaw, ate. Okay, so salamat sa Dios. All the glory belongs to God. Sa pag-start gid ani maigsoon, ginapray namo ni nga lugar. Wala pa ni siya church, so nagpray miya ni nga butangan ni simbahan dire nga pinaagi sa tabang sa Ginoo. So wala kahibalo maigsoon. So to make the long story short, dunay gina-reveal ang Ginoo. Dahil ako nagpray ning dapita maigsoon nga dunay itukod nga church. Nga ako magdaho maigsoon gi padayag sa Ginoo, naay confirmation ang Lord sa mga kaigsuonan, sa mga pastor sad. Ako nagpray pug ko maigsoon nga tungod kay ang akong heart maigsoon is a heart of mission. Oo, nga kung unsay will nimo Lord, mosunod ko. So diha jud ko nimo nag-commit Ginoo kay second life na ning gihatag sa Dios sa ako Oo, second life na kay hapit na po ko niya sa una gikuha. Then kanipon nga litli hapit po ko niya gikuha pero naagay plano ang Dios maigsoon. So kato nang gitubag sa Ginoo nga magbutang og church dire. Ako di ay wala ko kay balo, wa ko magdahom nga ako may ibutang sa Ginoo diring dapita. So amazing kayo ang Ginoo bisan moingon ka nga why man Lord, ngano ako di ay? Ako di ay Lord. So makaana kami. Pero ang planos Ginoo sa diha di ay nga wala pa ta na tao ining kalibutan na maigsuon. Kung unsa day pay atong maagian do na nay plano ang Dios. Bisan moingon pa ka nga no, dili ko Lord. Pero ang Dios nakalaana, nakasulat na sa iyang diary, kumbaga. Nakastali na do na nay plano ang Dios sa ato ang matag usa ka kinabuhi. Bisan moingon pa ka nga, dili ko Lord, pareho ni Jonas. Sige, iskapo. So, ingon ana po ko sa una maigsuon. Nga dili ko Lord, mga bata lang akong turuan. Ayaw lang ko anang mga dagko. Kana magpili ka ba, magbuot tas Ginoo. Karon maigsuon mingon ko nga, Lord, ikaw na ang magbuot nako. Dili kay moingon ta sa atong prayer, Lord, your will be done. Usahay kita pay mo trabaho. Dapat katuna na to maigsuon nga once nga padayon atong kadaugan sa Dios dunay mga challenge maigsuon before ni natukod naga-house church dayon kani grabe ang challenge pero ang challenge may mga igsuon gihimo na akong tumbanan. Hapak ko sa Ginoo Lord wala ko'y mahimo kung wala ka Ginoo. Padulong maigsuon ini nga second anniversary kato sa una do na ko'y bukol sa likod. Basta padulong maigsuon ani pong niagi po maigsuon mga 2 months ago, ako pong physical maigsuon. Grabe kaayo. Naga-anxiety ko, depressed, naga-panic attack maigsuon. Daghang wala kay balo. So doon ay akong pagumangkon nga akong gitawagan. Lami kay ngihilak maigsuon to express, pero di ko kahilak maigsuon. Grabe diri ang acid flux maigsuon. Heartburn daw to. O pag laboratory sa doktor, tanan normal. Kabalo ko maigsuon nga ang tira sa yawa. Ning sabay. Pero diha maigsuon nga akong gisurrender tanan nga akong pasaylo tanan Lord. Asa ko dapitan humble down to accept mo dawat ta unsay atong mga kapakyasan. Lord, ibalik ang akong kusog. Create in me a clean heart, Lord. Renew a right spirit within me. Wala mga igsuon, the joy of salvation. Kanunay nato na siya nga exercise nga Lord naapa ba ko'y kalipay igsuonan na dire nga we are one in the band of love. Akong pangandoy magsuon nga usara kita sa gugma sa Ginoo. Kay ang Dios kanunay ang pagkamaayo sa Dios kanunay nagsunod kanato.
Ingon ang Ginoo, siya nga, ako ganun Megson, ingon ko nga, Lord, ako ang prinsipyo, to be contented is the joy of the Lord. Be contented is the joy of the Lord. Unsa pa itong pangitaon ng kalibutan na, daghan na kaayo ron, karon na ang wake up, calling nga ang tanan manumbalik sa tiilan sa Ginoo. Gugma sa Dios ato ang ipahari sa atong kasing-kasing. Kaya ang Dios kanunay ang iyaha mo follow ra gyud ang pagkamaayos Ginoo. Dili man ingon nga financial material tanan na i-reward sa Ginoo. Happy heart, peaceful peaceful mind, tanan makasugakod ka bisan unsay challenge dili na nimo baliwalaon. Dili na nimo kanang idibdibo na. Tagaan ta Lord kat-una nako nga maging strong. Lahutay padayon maigsoon. Dunay challenge damor ka nga mohapa sa Ginoo. Damor ta nga mo humble down sa Ginoo. Dili ta mag-complain. Lord, dili ko mo complain Lord. Padayon ko mapasalamaton nimo. So dalaygon ang Dios maigsoon nga dili lang kini nga tuiga ato i-celebrate sa pagkamaayo sa Dios. Salamat sa tanan na sa inyong mga suporta, mga pastors, mga anak sa Dios, mga kaigsuonan. O God bless kanatong tanan. Ang all the glory belongs to our Lord Jesus Christ. Amen and amen. Okay. Sige, thank you Mama Adel no sa testimony kadaugan nganong nagmalungtadon ang kaning simbahan na sulod sa duha ka tuig. So this time sa her special song and also the presentation sa matag lain-lain nga simbahan na I do believe nga ang compose ni 3 or 4 ka simbahan. So this time ako ang atong kabalan sa pag-welcome. Buntag ka natong tanan. Yes. God is good. All the time. All the time, God is good. So, aniya kami sa inyong atubangan aron muhalad kami awit para sa atong buhi nga Dios. Og maguluhan kini goodness of God. Pinangga na buhi ko sa
sa pagkamaayo mo. Kanunay ka matinod-ano, kanunay kang maayo ka na ako. Hangtod ako may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod ako. Ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod ako. O gihalad mo, kinabuhi ko, tananganan ko. Ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod ako. Kanunay kang matinod-ano, kanunay kang maayo ka na ako. Hangtod ako may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Salamat sa Diyos. Thank you, Kalugtuan Church. So this time, so arita sa sunod na tong presenter, no? Layo pa yun sila ginikanan, no? So let's welcome the Tarcom Church. Amen. Hallelujah. Napa mo din ha kay mo. Dili mi muhala dag wala na mo. Bitaw ka na muhala day mi og awit sa tong buhay nga Dios. Nag-title ni og labihan. Sa
Thank you. Maigsoon, dili kabayran. Unsa man ang ibalos nato sa Dios, wala gitay kabalos kundi ang pagpasalamat. Amen. Dili kabayran ang pagkamaayo sa Dios. Amen. Blotot. Saan ba pura? Dili kabayran doon. Nanay pilin dia? Dito. Nabi to sa pilin dia? Ato ada? Pilin. Paningot kag mayo lagi doon. Dito hangit ko lang dito. Ana dong? Dili kabayran. Pwede na po, hindi makaya. Mana? Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Saman ang ibalos ko sa Diyos sa mga kaayuhan na naangkon ko. Dili kabayran sa sapati ni Gulawan. Ang kimaroon harap ko kayo. Nakanang na akong kayo. Amen, hallelujah. Pag-isang kayo ako, O Ginoo. Daan sa pumamo malaway pagbuwan. Sa kabulanan ko pilipan kung saman ang ibalos ko sa Diyos sa mga wanda na angkon ko. Hindi na babaya sa salapin ni Gulawan. Sa panahon na ako naghahamon. Amen, hallelujah. Sa namin na iatuloy ko tanong. Ilalang ko namin sa Panginoon. Sa pangabutan ng kung saman ang ibalos ko sa Diyos sa mga kaayuhan na naangkon ko. Hindi kabayra sa salapig mong Gulawan. Nabulong ko yan ko kanino. Kung saman
more practice. Wala na ngayon, more. Murag karon pa madagoy ang practice ato. Aw. Alright, so thank you sa matag simbahan nga ni-present sa tubangan karon no. So salamat sa Ginoo sa manindot nga talento. Alright, so this time atong andamon atong matag usa kasing-kasing huna-huna no. So alright, so na po na mo apas, mo present daw, taga-tunga church. Sige daw be. Maapas daw sila, di po daw sila palupig. Kay upat man tayo nga simbahan, no? Most present po po sila. So atong gibelka mga youth sa tunga church. So manayaw dagway ni sila kay so, mao din ang mga youth sa taga Praise, praise. Praise. Gawin na, sa cellphone. Sige, sige, pas. Sorry. Balik. Eric, ang diri. Sige. Sing the song of ages to the Lord. And all of God before us, and all will believe. We sing the song of ages to the Lord. He is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all, and the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. And if you've been forgiven, and if you've been redeemed, sing the song forever to the Lamb. And if you walk in freedom, and if you bear His name, sing the song forever to the Lamb. You'll sing the song forever
when they met, and the angels cried, holy, all creation rise, holy, you were lifted high, holy, holy forever. And the people sing, holy to the King of Kings, holy, you will always be, holy, holy forever. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all thrones and dominions, all powers and possession, your name stands above them all. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all thrones and dominions, all powers and possession, your name stands above them all. And the angels cry, holy, all creation rise, holy, you were lifted high, holy, holy forever. People sing, holy to the King of Kings, holy, you will always be, holy, holy forever. Sing, holy, holy forever. Thank you. Thank you, PWMI Church, Tunga Church. So, thank you sa mga ni-present rin sa Tubangan, no? No, sa mga upat nga simbahanan nga ni-present rin sa Tubangan. So, let's give God pakpakan itong Ginoo, no? Tagahatan niya nga talent sa matag-usan nato, no? Sa itong pagkanta o pagdayig diya sa Ginoo. I do believe nga ang Ginoo gyud na imaya atong mga pagkanta ganiha. Amen? So, this time, fasten your seatbelt. No, kay karon kay ang takna nga maminaw ta sa pulong sa Ginoo, no? Let's allow the Lord nga matigstorya sa tua, no? Atong upinaw tong mataguna kasing-kasing hunahuna, no, sa pagpaminaw diha sa pulong sa Ginoo, no? Nga iyang nga pagadad-on sa iyang ubos nga alagad nga si Pastor Gideon Candelario. Akong gihangyo matag-usa sa pagpamarog o atong ablihan ng ato ang kasing-kasing hunahuna igdudungog sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Dios nga maoy nagmugna sa matag-usa namo kakinabuhi. Ikaw ang Dios nga nag-umol ug sa imong pagbuhat sa imong pagpakatao sa matag-usa nga niya karon. Doon na kay plano nga no kaming nahimugso. Ang imong plano o Dios nga kami makaalagad kanimo. Makalagad diha kanimo karon og hangtod sa imong pagbalik. Hangtod Ginoo nga kami lalinon sa dapit nga wa nay katapusan. Amahan, salamat o Dios nga imo kaming gihatagag higayon nga makapaminaw, makabati na usab sa imong mga pulong. Di makakat-on na usab kami sa imong mga mensahe.
ug amo kang gipasalamatan nga imong usab kaming panalanginan sa imong mga pulong nga gikinahanglan namong masabdan nga angay namong ikinabuhi samtang doon na pa'y panahon. I-bless Ginoo ang mga kabatan-onan, mga hamtong nga niya karon, bisan pa ang among mga silingan nga makabati karon sa imong mga mensahe mo abot usab ngadto kanila ang imong pinasahing panalangin. Sa tanan Ginoo nga ako makigsuonan nga naa karon sa nagalaing mga lugar nga naminaw sa imong mga pulong, I declare nga ang imong mga panalangin dili gayud malimitahan. Moabot ngadto kanila nga way kulang. Moabot ngadto kanila Ginoo nga sobra o Dios sumala sa imong mga mensahe. I declare sa matag usa nga niya karon nga kini mo tisuk sa kamong kasing-kasing mangitag dapit luna sa among matag kinabuhi. Nga kini maghatod kanamo og kabag-uhan, hingpit nga kadaugan nga magdala kanunay sa kaluwasan ngadto sa kinabuhing wali katapusan. We pray, Lord, in Jesus' name, amen. Okay, amen. Happy sa tanan, second anniversary. Salamat kayo sa Ginoo sa inyong pagbisita, pagtambong, o paghatag sa inyong presensya. Kabalo ko nga ikan mo sa nagkalaing mga dapit, o dunay mga challenge gyud, labi na gyud sa mga lagyo, usas mga challenge sa gipot sa panahon karon ang pagbiyahe, o dili gyud sayon mga kaigsunan ang pagbiyahe, labi na gyud kung gikantas layo-layo nga dapit. Apan tungod kay maayo ang Dios, gitagaan ta niyang kadaugan aron atong mahalad ang atong kinabuhi, ug labaw sa tanan aron nausab atong madunggan makatunan ang mga mensahe sa Dios alang sa matag usa nato ka kinabuhi. Akong gihangyo ang tanan gyud nga maminaw sa pulong sa Dios, ayaw usiki ang mga minuto nga diin nakigsulti o makigsulti ang Ginoo sa atong kinabuhi. Dili lamang kay kamuray gisultihan sa Dios, kundi ako, kundi kita usab tanan mga kaigsunan ko sa Ginoo. Inay mong tapad, ang dama ang imong kasing-kasing. Ang pulong sa Dios mga kaigsunan diha sa libro sa Hebreo, kapitulo 12 mga kaigsunan, diha sa bersikulo 28, naghatag ni kanato og mga pamaagi kung unsaon aron atong makatunan ang gikinahanglan gyud natong buhaton niining katapusang mga adlaw. Ang tema mga kaigsunan, mga buhat sa pagpasalamat niining katapusang mga panahon. Giklaro gyud sa atong Ginoong Hesukristo kung unsay mahitabo sa katapusang mga adlaw. Dili lang mga kaigsunan gisaysay sa makausa, kundili gibalik-balik gayud kini sa pagsulti sa atong Ginoo kung unsay mahitabo sa katapusang mga adlaw. O kanunay ning gilabas, gipresko sa mga panahon nga ang mga apostoles, ang mga magwawali, magsangyaw mahitungod sa plano sa Dios. Si Apostol Pablo nagpasabot usab mga kaigsunan kung unsay kinaiya sa mga tao niining katapusang mga adlaw. Ingon si Apostol Pablo, lisod na kaayo ang pagpangalagad sa Dios sa katapusang mga adlaw. Tungod kay kung imong tan-awon mga kaigsunan sa katapusang mga adlaw, ang mga tao grabe na kabisi. Og ang pulong bisi maoy himuong murag balido sa tao nga makarason siya sa Dios aron di siya kasimba. Pero dalaygon kayo ang Dios nga niya ka. Nagmadaugon ka tungod kay gipili nimo ang plano sa Dios. Wa nay laing plano ang Dios sa atong kinabuhi, mao nga maalagaran nato siya karon og hangtod sa pag-abot ni Jesus, hangtod nga kita lalinon sa dapit nga wa nay katapusan. Mga igsuon ko sa Ginoo, ang Dios nagpahinumdom kanunay sa atong trabaho kung adto natas langit. Dili nato kalimtan ang gitudlo sa Dios kung unsay angay natong bansayon samtang napatas kalibutan. Kay sako nang gikaingon mga kigsunan samtang namalandong ko, bisan kinsa nga mga trabahante, kung musulod gani siya trabaho o niya dili siya hanas sa maong trabaho, hapdi ra gyud na siya. Kinsay nakasuway og pagpanarbaho. Musuod mo og trabaho o niya pasudlon mo anang trabaho nga wa nimo mabansay, wala maanad ang imong lawas. Moingon gyud ka sa imong giaplayan, ma'am, ay lang ko sweldohi, mo pauli na lang ko.
Kay wa man kamanad, wala man nimo bansaya ang imong kaugalingon. Makasud pug kag trabaho nga wala ka makabalo, kapila sa siguro ka makasab-an. Kay wa man ka masayod. O niya, kung sige kag kasab-an, moabot pod ang panahon nga, moingon ka, Lord, pabalikan na lang siguro ko sa kalibutan. Murag apiki ko diri. Kay wa man day ko sayod nga mao ni akong trabaho. Dapat kitang mga tao nga nagtuog Dios, kabaluta sa atong trabaho kung adto natas gingharian sa Dios. Kung sa may atong trabaho mga kaigsunan sa kalibutan, kung gibansay o gitarong nato ni, damor natong bansayon og tarongon, ang trabaho diin plano sa Dios nganong gipakatao ka. Kay ikaw ug ako gipakatao nga may plano ang Dios. Amen. Sumala sa sulti ni Isaias, ikaw ug ako giumol sa Ginoo para daygon siya. Pero timan daghang mga tao nga kaniadto sa karaang panahon in Old Testament, Genesis hangtod Revelation, Old and New Testament mga kaigsunan, nga gipakita sa Dios nga daghang mga tao nga nagsakripisyo pagdaig sa Dios pero wala dawata sa Dios. Naay mga tao nga nagsakripisyo, naghalad, miadto silang mga lugar aron daygon ug halaran nila ang Dios. Apan nahimong kawang ang panahon nganuman kay wala nila tumana ang gi-require sa Dios. Nindot kayo mga tigsunan nga awit kaganina. Ang atong Ginoo, King of Kings. Hari siya sa mga hari. O niya ang pinaka-point pagyod, huli ang atong Dios. Ingay mong tapad, huli. Dili mo dawat ang Dios og halad kung ang naghalad dili balaan. Og ang pulong paggabalaan, dili na siya pwedeng angkonon kung way ebidensya. Daghang mga tao mo ingong balaan, pero ang kasing-kasing dautan. Ang hunahuna, simang sa tuyo sa Dios. Mohinungdan ikaw ug ako gipasidan-an kung unsa ka importante ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Giligoon kini ni Ginoong Hesus diha sa Mateo 4:4, Lucas 4:4, nga dili mabuhi ang tao sa panlamang. Unya gidasig gyud sa Ginoo nganong kinahanglan tang maminaw sa pulong sa Dios. Kay ang pagpaminaw dunay gyud tay maangkon ang pagkabulahan. Amen. Pero timan ni naminaw ka sa Dios, pero timan nakit-an ta sa Dios, nakit-an ta sa Ginoo kung maminaw ta karon. Kita pod ang Dios kung maminaw po batas sa dautan. Kay duha ra man gyud ka klase ang pulong sa tibuok kalibutan. Pulong nga gikan sa Dios, pulong gikan sa yawa. Ang pulong gikan sa Dios, mubira ka nimo aron ka baguhon, aron ka malig-on, aron ka madasig, aron ka makadaig, makahalad, makapasalamat sa Dios. Pero pulong pod sa kaway, luyahon sad ka. Muna nga kung naluya ka kaniadto, hinumdumi, duna kay Ginoo pero ang yawa naghari nimo. Pero bisan kung naay mga pagsulay, naay kaluyahon apan imong gipandayon ang imong pagpangalagad, nagmadaogon ka. Hinumdumi walay laing hari sa imong kinabuhi ang Dios. Sa katapusang libro sa Biblia, ang gipadayag mga kigsunan ko sa Ginoo, ang gipakitang trabaho sa mga tao nga makasulod og bangong langit, mga pagdaig, mga pagpasalamat ang ilang gitrabaho dito. Munang batasanon nato kanunay ang pagpasalamat. Pero diha sa pagpasalamat, dili lamang ni pwedeng angkon-angkonon, dapat dunay mga buhat. Amen ba? Dumantay buhat sa atong pagpasalamat. Dunay kalahian sa pagpasalamat nato sa Dios o pagpasalamat nato sa tao. Kay kung kita magpasalamat nato sa tao, ang tao mga kigsunan malipay siya, mudawat siya. Kung ang tao magpasalamat, bisan siya maayo o dili maayo. Pero hinumdumi, kung ang tao nga magpasalamat sa Dios, o niya dautan. Timan dawaton sa Dios dili. Gikan sa Old Testament, walay tao o walay halad nga dawaton sa Dios nga dunay apan. Grabe ka strikto ang Dios.
Dili siya mo dawat og mga halad nga mga mananap sama sa karnero, baka ug uban pa nga dunay tatsa. Dunay apan, buta, timpang, bakol, niwang, dili na dawaton sa Dios. Mao bitaw nang mianhi si Jesus aron ang atong pagkakulang, aron ang atong pagkabuta, aron ang atong pagkabungol o pagkaniwang diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Matambok ta. Buti pasabot, lig-on ta, ug dasig ta, speaking about pagpasalamat sa Dios. Ug maoy ebidensya nga gipanalinganan ka sa Ginoo nga mianhi ka. Ay naimong tapat, congratulations. Diha sa Hebreo mga kigsunan, kapitulo 12, versikulo 28 niingon dinhi. Busa magpasalamat kita kay nakadawat man kita og gingharian nga dili gayud matahiog. Magmapasalamaton kita og simbahon ta ang Dios sa paagi nga makapahimot kaniya uban ang pagtahod og kahadlok sa Dios. Uban ang pagtahod og kahadlok. Duha ka buk ang gi-require diha sa pagsimba. Kung doon nataan ang duha, malipay ang Dios. Mahimot ang Dios. Unya ko ang ebidensya nga nahimot ang Dios, bisag di pa ka mangayog panalangin, i-bless na ka. Inoday. Ecclesiastes kapitulo 2:26 mo na akong gigunitang bersikulo. Nga ang gikahimutan sa Dios, tagaan niyag kaalam, tagaan niyag kahibalo, tagaan niyag kalipay, ug labaw sa tanan, ingon ang Dios kanang mga kwartas mga dautan, kanang mga dautan iyang patrabahoon, ug ang ilang tiniguman ihatag sa Dios. Mismo ang Dios mohatag ngadto sa mga taong iyang gikahimutan. Muna makabantay ka sa mga tao nga kaniadto, dili sila busy sa pagtrabaho sa kalibutan, apan wala sila gutme. Wala sila magkapasmo-pasmo. Si David, gilibutan siya sa mga kaaway, apan iyang gisugilon diha sa libro sa Salmo. Miingon siya, Salmo 23, gilibutan ako kaaway, apan giandaman mo ako ug pagkaon taliwala sa akong mga kaaway. Ang atong mga kaaway, mga kaigsunan, dili lang si Satanas. Sometimes, kung naay mga kulahiyahon, ang tao mo ingon dayon si Satanas tungod ni tani. Pero usahay dili makamatikod ang tao, usahay ang kaaway. Number 1 nga kaaway sa tao, iyarang kaugalingon. Mao bitaw nang nakig-away kanunay ang atong pagkatawhanon sa espirituhanong bahin. Ug usahay ang tao, mga kigsunan, mo pili sa siyang kaugalingon. Kaugalingon niyang desisyon, kaugalingon niyang gusto. Unya sa panahon nga makit-an sa Dios, mga kaigsunan, ug mangayo sa panalangin sa Dios, unsaon man paghatag sa Dios sa panalangin, nga ang iyang gusto maoy gisunod. Mao na kung imong lantawon si Pablo, mga kaigsunan, naghisgot siya si Pablo usasas mga gigamit sa Ginoo pag-discuss ining buhat sa pagpasalamat. Kay kining pagpasalamat, mga kaigsunan, na sinatian ni Pablo. Kasi Pablo, mga kaigsunan ko sa Ginoo, iyang gisugilon, mga kaigsunan, nga parte daghanang mga pagsulay nga miabot sa iyang kinabuhi. Pero likod sa iyang mga pagsulay, mga kaigsunan, iyang nakitaan nga ang tinuod di ang kalampusan, dili di ang pag-angkon sa iyang kaugalingon, nga siya mo'y naghari kundi ang Dios. Munang miingon siya nga ang tinuod, no? Dili na ako ang nabuhi, kundi si Jesus na. Eh, na imong tapad, how about you? Si Jesus na ba? Si Jesus na ba? How about kung singkahan ka? Libahon ka? Daoton ka? Si Jesus pa ba ang imong gisulti? Mga pulong pa ba sa Dios ang atong migawas sa tumbaba? Kabalo ba mo, mga kaigsunan, ang tinuod nga dunay Jesus, siya ang naghari, siya ang nangulo sa itong ginabuhi, bisan kung unsaon kas kalibutan, dili nimo kalimtan ang pag-thank you ni Lord. Amen? Emang malandong sa ta.
Kaysa ato ang pagkakristohanon o pagkatinunan ni Jesus Christ, bali-balihon das mga pagsulay. Dili aron silutan ka. Dili aron mag-antos ka. Kundili aron mapulahan. Kay human sa mga pagsulay, ang ipakita sa Dios dihas balang kasulatan, ikaw gayud panalanginan. Dili man ta panalanginan kung di ta makasinatig mga pagsulay, kay dihas mga pagsulay, makitaan man ta, tinuod tang anak sa Dios. Ang ato kurong pukusan mga kaigsunan kining buhat sa pagpasalamat. Diha sa pagpasalamat nato mga kaigsunan sa mga tao, labi nas politiko, kay bag-o pagkaayong human ang eleksyon, makadawatag mga regalo, yang uban wa pagani regalo pero danay sobre. Yang uban way sobre magbagulbol. Di ba? Kung tao ang atong pasalamatan, bisan ikaw kung pasalamatan ka mga kaigsunan, malipay ka. Pero kabalo ba mo? Kung ang Dios na gani atong pasalamatan, ang iyang pangitaon, ang imong kasing-kasing. Ang imuhang mga buhat. Kaya ang tinuod mga kaigsunan, ang gusto sa Dios nga magpasalamat kaniya, mga taong giluwas ni Jesus Christ. Mga taong gilimpyuhan sa dugo ni Jesus Christ. Mga taong nga gibalaan sa pulong ni Jesus Christ. O diha sa atong pagpuyos kalibutan, dapat mauni atong bansayon ang pagkinabuhing balaan. Kining maong bersikulo mga kaigsunan, maghatag nato nig mga ideya, tungod kay nagpasidaan ang Dios, kung imong lantawon mga kaigsunan sa bersikulo 12, ang konteksto dinhi, mga pahimangno o mga pasidaan. Mga pahimangno o pasidaan. Kung maghisgot gani tag pahimangno, kung ang Dios na gani ang magpahimangno, grabe na siya kaimportante. Grabe na siya kaimportante sa atong pagpuyos kalibutan. Kung ang Dios na mo'y magpahimangno mga kaigsunan, mahitungod sa pulong pagpasalamat. Kay sa ato nang nadunggan mga kaigsunan, dili lagi tanan magpasalamat. Dawaton sa Dios. Kay diha sa pagpasalamat mga kaigsunan, kung imong lantawon ang pagpasalamat, doon na kay buhaton. Na ay mga halad sa pagpasalamat kung imong lantawon, usana niya na ang imong kaugalingon. Diha sa paghalad sa tong kaugalingon, diha mo'y pantayanan kung nagpuyo batang matarong. Nagpuyo batang balaan. Maubitaw nang miingon si Jesus, muadto gani mo halaran aron maghalad mo. Yatiman kung doon na kay gidala nga halad, number 1, ang imong kaugalingon. Ang imong kasing-kasing. Ang imong una-una. Ang tanan nga naani mo, dili pwede nga ang imong lawas na adire, ang imong una-una to sa Pinoy-anan. Dili po pwede mga kaigsunan ang imong una-una na adire, ang imong lawas to apod sa Pinoy-anan. Kay kung maunay mahitabo, muingon ang inyong pastor, ang inyong hunahuna na aman sa simbahan, kamutuan mas inyong Pinoy-anan. Magwali ang inyong pastor nga wala ang inyong lawas dire. Ilhon sa inyong pastor nga ang mga nanimbang mga kalag. Muingon ang inyong pastor siguro, may buntag mga kalag. Kay mga bangko na may nabilid. Dili maayo mga kigsunan ng atong lawas, magkabahin-bahin. Kung asa gani atong lawas na adihang atong nauna. Kung nahatag anato mga kaigsunan ang ato ang lawas, nahalad kini ngadto sa Dios. Siguro ang imo nauna kasing-kasing nahalad sa Dios. Usahay mga igsoon usa ka challenge kung hapit na mag-alauna. Ang lawas na inahalad pero una kanuna. Kanuna ba? Sudan na bay kanding. Mao na niingon ang Dios mga kaigsunan, higugma ang Dios dili lang sa kusog. Higugma ang Dios dili lang sa una-una, kundi sa kasing-kasing kusog, kalag, mga kaigsunan kus Ginoo. Higugmao na to siya sa tibok natong pagkatao. Atong ihalad kinatibuk-an ngadto sa Dios mga kaigsunan kus Ginoo. Unya atong hinumduman nga kini dapat balaan. Niya inigtanaw sa Ginoo, dili mo tan-aw ang Ginoo kung unsay imong posisyon sa simbahan.
maribirin kag mabisyap, madoktor, mapastor, propeta, dili na mo'y tan-ahon sa Dios. Ang imong tan-ahon kung giunsa nimo pag kinabuhi ang iyang mga pulong, kung giunsa nimo pag-apply ang iyang mga mensahe, kung tinuod bang nagapanghitabo ang mga sugo sa Dios sa atong kinabuhi, kay kung tinuod nang natuman ang pulong sa Dios sa imong kinabuhi, pangitaon ka sa Ginoo, aron ka panalanginan niya, pangitaon ka aron kaligonon, pangitaon ka aron dasigon, kay hinumduman nato nining katapusang mga panahon. Si Pablo miingon, lisod na kayong pagpangalagad. Nganuman, grabe nang bisiha ang mga tao ron. Grabe rong bisiha. Gidasig ang mga tao sa atong Ginoo, mga kaigsunan, mag-ampo. Hay may mag-ampo nga magbuntag na magsilpon. Tan-awa ra guna mga bata karog mga kabatununan. Unsa may mahitabo sa human sa ilang pagkabatanon. Kung wala sila ng katunan, silpon ang kanunay ang imong makit-an. Kita mo sa mga kuha sa silpon, ang mga batanon karon. Di na gani kayo mag-10 anyos, 15 anyos, napagani mga inana, pangindaron, kabalong-mulungag. Pero pakulita og silpon, perting, brayta. Di kabalong muutan. Pakuhaon ni mo og utanon. Ambot lang, haguno imo'y daydon. Wagyot. Kung kita na bisis mga butang sa kalibutan, unsa kaha kung pasudlon tapan ng lital, wa tay kalibutan. Magtanga-tanga ta dito sa langit. Ang uban ng hilak na. Ikaw gasiga pa. Wala man kitay laing buhat dito sa langit. Ang pagpasalamat. Gipadayag 7-9 sugod mga igsoon. Grabe kadaghan ang mga kadaghas balas sa baybayon. Walay makaihap, gikan sila sa naglaing mga gikan sila sa naglaing mga nasod tribo, mga kaigsunan. Unya nangutana si Juan, kinsa man ni sila. Unya ang tingog mingon, nakailakad kinsa sila. Sila ang mga tao nakalahutay sa dagong mga paglutos. Giluto sila sa cellphone apan wala gid sila magpadala. Biblia ang ilang gidala. Biblia ba imong gidala? Amen. Matagsimba na tos Ginoo, dapat doon na tayo buhat. Doon na tayo buhaton. Buhat sa pagpasalamat mga kaigsunan ko sa Ginoo. Nindot manggod kaayo nang naakay gibuhat kay sawa kay gibuhat. Kay ang Ginoo mo ganti dili mga kaigsunan saway nahimo. Muganti ang Dios sa sumala sa tanan natong gibuhat. Maayo man kinigdawtan ang pangutana kung wa kay gibuhat. Siguro mo ingo, pastor. Nagbuhat mo ko gahapon. Unsa man? Grabe kong marites gahapon. Luya kong marites. Awag yung kay maaning maayo, ana. Mga igsoon, bantayanan kayo sa atong panahon karon. Kining buhat sa pagpasalamat. Unang buhat sa pagpasalamat, mga kaigsunan ko sa Ginoo, gibasa ka ganina diha Salmo 100. Ingon diha sa 100, mga kaigsunan sa Salmo, kung imong tan-awon diha sa bersikulo 1. Ingon siya diha hangtod sa 4. Awiti nga malipayon ang Ginoo tibuok kalibutan. Wow! Malipayon! Ang gusto sa Dios nga makit-an ka malipayon, usahay ang problema mga kaigsunan sa tao. Musimba ra kung wa nay kanang wa nagyong madaw-daw ba? Kanang wa nay laing kapaingnan. Pero naapagani, haruhay pagani. Pero salamat sa Ginoo nga sa imong pagkaruhay, wa ka malimot niya. Amen? Awiti nga malipayon ang Dios. Isa simbaha ang Ginoo uban ang kalipay. O panuol kamo kaniya uban ang malipayong mga awit. Ilha ang Dios nga Ginoo. Siya ang nagbuhat kanato og iya kita. Og iha kita. Iya kitang katawhan og iya kitang panon. Unya dinhi sa 4 ingon siya, sulod kamo sa iyang templo og pasalamati siya. Sulod kamo sa iyang balaang puluyanan og dayga sa didto og pasalamati siya. Mao ni angay natong trabahoon na ay mga pagdahig. Amen? Mga pagpasalamat. Nya ingon diha, sulod kamo. Kabalo ba mo mga kaigsunan ang gihulat sa Ginoo ang desisyon sa tao? Kadaghang kay mga taong gidasig gipawalihan sa Dios. Pero di gyapon kabuhat aning sulod kamo sa templo. Ang uban siguro gikuhit na sa templo.
Di ba? Nay rason nga nung gipadul-an ta dinhi og simbahan. Amen. Nay rason nga nung gisuginlan ka nga dunay simbahan. Nay rason nga nung kinahanglan kang masayod nga dunay simbahan. Kay diha sa simbahan mga kaigsunan, diha nimo pasalamatan ang Dios. Diha nimo daygon ang Dios. Ug diha nimo bansayon ang imong kaugalingon. Sa aron sa panahon ining adto na natog langit, bansay na kay ta di na ta magreklamo. Kay kana mo kong trabaho mga kaigsunan nga dili ta bansay pertigyo ng kapuya. Kabantay mo kanang mga construction worker. Init kaayo. Pero kung imong lantawon sa ilang trabaho, murag wala ra ang kainit. Nya naapod sila mga teknik. Na ako'y gipangutan na, anong wala, mura magwala ra kainit. Isa kubra na guni. Ikaw sa mga kubra katong kuan, energy, sa dili. Manuel naman. Isa ka Manuel. Sa bado naman. Manuel doon. Pero, og dili ta anad mga kaigsunan, bisan ka mo, kung dili mo anad, bisan ako, magpamasahon ko og usa ka sakong simento diha. Na, ako na lang nang tan-awon. Anang tunga sa init ba diha? Pero kung hanas ka, anad ka, pamasahon kag pila ka simento, murag wala ra. Pero kung dili ka anad, moingon na ka nga, tagain na lang kog laing trabaho, ay rako pamasahan. Anad sa pagpasalamat, bisag mangugat pa ang worship leader, mga igsuon, bisag mangugat pa pag nato mga kaigsunan, kanang panahon sa pagsimba, labi na ugma adlaw kay simba na, miingon ang worship leader, pasalamatan atong Ginoo, siyagit sa mga pagdaig. Wala tos problema. Murag natukan. Ay, na. Ilukso na to ang mga pagdaig na to sa Dios. Usa o paglukso nga ang tiil Dios. Nya, ang atong responsibilidad dili lang pagtudlo, pagdasig sa atong kagalingon, kundi pagbansay usab sa mga kabataan. Bless kayo ko nga nakatan-aw mga kaigsunan sa gihimo sa Ginoo dinhi. Tungod kay dunay say gipadalang mga alagad ug usa ka alagad sa Ginoo nga nag-eskwela Bible School atong pagpakan ng Ginoo. Gibutang siya dire mga kaigsunan pag-train sa mga bata o niya nagtan-aw ko sa video, nihila ko nga nagtan-aw mga kaigsunan kung nalipay ko, hinumdumi mas nalipay pag ayo ang Ginoo. Hallelujah. Niini maong simbahan mga kaigsunan kung imong lantawon bisan unsa ni kagamay sa mata sa tao pero atubangan sa Dios pertininda ko kay dinhi gihimo ang mga pagdaig, dinhi gibuhat ang mga pagpasalamat sa Dios. Makakita kas mga bata, mga kaigsunan nga nag-action sila. Wow, kaingong ko nga pagkanindota. Pero mamalandong pug ko ug dapat pong mamalandong ang matusa kung ay makitaan sa inyong mga bata nga nagdahig bas Ginoo. Kamong mga bata nagdahig mo sa Ginoo? Hello? Mga mamag, mga papa dinhi. Ato bang gibuhat ang responsibilidad nato sa atong pagkaamahan, pagkainahan? Nga dadon ba nato ang atong mga bata sa simbahan? Aron magkat-on, magbansay sila sa pagpangalagad sa Dios. Magbansay sila sa pagdahig sa Dios. Magbansay sila sa pagpasalamat sa Dios. Kay Dios mga pagpasalamat, abli ang langit alang kanila. Dili na mistil pa mo, ingon ka, Lord, panalangin sila. Dili na ka mistil pa mo sakripisyo nga mga igsoon, kabantay mo. Naingon si Jesus, sa panahon nga kahimutan ang usa ka tawo mga kaigsunan, wa pagani sa mangayog, gihataga na sa Dios. Tinuod na. Kay nasayod ang Dios sa tinuod nga atong gikinahanglan. Wa pagani ta masayod sa atong kinahanglan ugma sunod semana. Sunod bulan, sunod tuig, kining tanan na sayran sa Ginoo. Og gahulat, og nagtan-og nangita siya kung nalipay ba siya nimo. Kabantay mo mga kaigsunan diha sa Biblia. Na itaw diha nga kana bitang ang tinuod gi-monitor man ta sa Dios. Inay mong tapat gi-monitor. Diha sa 53 versikulo 2 sa libro sa Salmo. Kung imong lantawon mga kaigsunan, ang Dios nagtan-aw gikan sa trono sa langit,
Midungaw sa kalibutan, kumbaga milili siya. O biingon siya diha, nga gitanaw sa Dios ang matag tao kung o gisusi niya kung tinuod ba silang nagsimba. Kay nakit-an og nasayran man pud sa Ginoo kung unsay rason nganong ang tawo moadtog simbahan. Kay naamang goy moadtog simbahan mga kaigsuonan kay naibog lang. Moadtog ko kay crush na ko tong mag-aawit. Ambot pag di man ko mahimot ang ani mo ron ko gilumay. Mo ana dayon. Nya makit-an man as Ginoo. Ayay. Kabalo man gyud ang Dios. Unsay gikinahanglan ning tawhana unya simang man. Unya maghalad ganit tas Ginoo mga pagdaig dili ta magpa kuha sa mga taong. Amen. Sa Ginoo gyud. Ang pagdaig tuag yun na sa Ginoo tanan. Munang kung imong lantaw ng atong prayer nakabantay mo sa pinaka-basic nga prayer, ang mga pagdaig, ang mga pagpasalamat, ang pagpasidungog alang lamang kanimo Amahan. Amen? Yan naapoy mga prayer, mga kaigsuonan nga wala kayo mabantay di sa mga pagpasalamat. Muingon dayon pod. Ang mga pagdaig, mga pagpasalamat, dungog ug himaya Amahan among iuli kanimo. Uy, gihulam di ay niya. Sunod na po Domingo, uli na pod. Kinsa may nagamit ani nga klase nga prayer. Kay daghan kayong mga magwawali, even sa social media, mga kigsunan mo ingon ang mga pastor-pastor, usap ko kaalagad sa Ginoo na ako sa Hindang Liti, ang uban mo ingon na ako sa Jinsan, ang uban na sa Surigao del Sur, mo ingon sila salamat kayo sa imong time, pastor, sa imong sakripisyo, nga nagwali kas kahanginan, nga walay karatula nga imong gibayaw, kundili si Jesus. Lipay kay ko, diha ko naablihan, matudpas sa kalagad, nga 20 na siya katuig nagserbisyo sa Ginoo diha sa simbahan nga nagdumala siya sa mga tao aron pagtudlo sa pulong sa Ginoo dito siya nagkabantay nga perti gyud ang sayupa kanang magampo ta mga kaigsuonan nga sige tagbalik. Lord, ang mga pagdaig pagpasalamat akong ibalik kanimo, akong iuli, the word iuli unsa man ni ug gihulam na to naaba di ay giuli nga wala nimo hulam ma nagyo kay gihulam. Amen. Makabasa ba kas Biblia nga ang pagdahig, ang pagpasalamat, giuli? Wala. Alang lamang sa Dios. Mga pagdahig, mga pagpasalamat, pagpasidungog. Anapoy mga pagpasalamat, mga pagampo, mga kigsunan, maingon, salamat Ginoo daw hata among mga pagampo, mga pagdahig, among mga halad, bisan kami dili matinud-anon kanimo. Pagkabalinto nga. Napabana ninyo? Bisan kami dili matinud-anon, apan matinud-anon ka namo. Pag suroy, asa ko kakabasa nas Biblia. O sa may giingon ni David sa Salmo 18:25. Ingon si David, o Ginoo matinud-anon kani atong matinud-anon kanimo. Kay ang pagkamatinud-anon sa Dios ang makasinati niini katulamang matinud-anon kaniya. Tinuod na oy. Matinud-anon ba ta sa Dios? Dapat! Inay mong tapat, dapat! Kanang unsa bitaw atong saad, atong buhaton. Unsa may saad sa Dios? Unsa may saad nimo sa Dios? Hello? Nakainomdom ba bata sa unsay saad nato sa Dios? Unsay ato ang commitment sa Dios? Kinsa may nangalaga dinhi niabot nag 5 years. Murag sobra na no, 5 years. 5 years to pataas, kinsa? 5 years paubos. Dapat, dili ta malimot sa atong saad. Ang atong saad, mga kigsunan, I have decided to follow Jesus. Unya moingon dayon ka, Lord, no turning back. Di na ko mo balik. Munang kanunay kang sulayan, kung tinuod ba kang dili mo balik. Na ay mga dili maayo nga imong makit-an masinatian sa imong pagpuyo diha sa pagpangalagad nimo sa Ginoo apan timan ang imong pakigsad, ang imong commitment di na kalimtan sa Ginoo. Amen. Muna nga bisan layo ang ato ang lugar,
Bisan grabe kahagipot ang panahon, grabe kaapiki mga kaigsunan ang panudlanan, apan atong giadto gyud ang simbahan, at apan ato gyung giadto ang balay alampuhanan kay ato ng commitment sa Ginoo. Kabantay mo mga kaigsunan di sa social media, nakabantay ko nga dunay usa ka simbahan nga pertigyong pagkalayoa. Even kani sa akong simbahan kaniadto kay nagtubo man gyud kong Christian, akong papa pastor man, ang akong papa usa ka magwawali, unya nataw ko mga kigsunan nga nagwali na akong papa. Unya kaniadto mga kigsunan wala man kayo mga magwawali, wala kay mga simbahan perting lagyua, unya bukid pud ang amua. Kabalo ba mo mga kigsunan gikas sa amo Pinoy-anan sa panahon nga moadto mig laing simbahan kay adto mi magsimba sa Dios, lakaw na mo usa ka oras og tunga. Nya wala pay karsada, dalan unya perti pang i-challenge kayo mga kigsunan kay inig ka alas 9 naamampoy mga taong siaw. Kabalo silang anang adlaw, anang orasa, alas 9, paingon na may simbahan, magbitbit, mig Biblia, mga kaigsunan. Wa pa'y alas 9, mga kaigsunan, alas 8:30, pagian naman nila karabaw nga bagong gipalunang. Ngunang ako ang mama, mga kaigsunan, mag-short na lang yun to. Bahalag magkabuling ang iyang short, basta kay iyang siyal, dili lang. Iyang pa ang iyang siyal, buling din magkalapok kami sad adto mi manumok anang mga katulayan kay ang dalan mga kaigsunan naabi na mga dahon sa bayabas, dahon sa kanang haagunoy, dahon sa kanang kugon, anak biya na sa dalan. Unya paagian og kalabaw nga bag-o linun gipalunang niya ang lunangan pertibay ng lapuka, iwitik-witik pag yun ng. Pero kabalo mo, wa ko kabantay nga nimpalta mig simba. Kabalo ba mo? Sa sakripisyo nga gibuhat sa akong mama, nga gilid yun mi niya pag atog simbahan, namunga og nagpastor mi. Pagpakan ng Ginoo. Ako ang magulang nga usa ka maestro sa university, sa Negros Oriental State University sa college. Nagpastor po siya dito. Ang akong igsuon og ako, after nga na ako'y mga pagsulay sa cancer, chronic myeloid leukemia, gitawag ko sa Ginoo aron pagserbisyo niya. Muna nga kung ako mudasig yun ninyo mga kigsunan, dumalahag yun ang inyong mga anak. Kamoy mangulo, kitang mga ginikanan, mo'y maguna sa atong mga anak. Dili kay kita mga ginikanan, mo ingon nga, oy, panimba na mo dong, panguan na mo, pagilis na mo dong, panimba na mo dong, kay daghan, pa kay kong labanan. Dili na mo luwas nimo ang labanan, di po na mo panalangin nimo, mubirahin una nimo aron malayo ka sa panalangin. Kay ang tinud nga taong gipanalanginan sa Dios, dunay panahon sa Dios. Dunay panahon sa Dios. Yagihan ay pag-ayo sa Dios ang matag panahon. Gisaysay mo kanang usa nang na mga Kristohanon, wala ba ni apil anang scatter? Natoy usa ka balita mga kaigsunan sa DOHP nga usa ka kasir man dagoy ito. Ang say giingos Biblia, unaha ang Dios. Amen. Usa man pag-una ang Dios, inig kabuntag mga kaigsunan, perting duka lipong na. Labad ng ulo kay perting duka, napay mga problema, napay mga batang napabuyag, wa na kay Ginoo na. Pero kung nagamit nimo ang imong panahon sa saktong paggamit, buti pasabot in short mga kaigsunan, do na kay time management. Mga igsuon, usas pinaka-importanting hinumduman sa tao sa atong pagpangalagad sa Ginoo aron makapasalamat ag tarong time management. Inay mong tapad time management. Dili mayo mga kaigsunan nga di ka kabalong mo dumalas imong time. Amen. Nagyon ay time para sa Dios. Ang adlong Domingo para gyud nas Ginoo. Unya ang para ganis Ginoo mga kaigsunan, ayaw kalipay kung mag-ulan. Kay dunay mga tawo ako nabantayan malipay kung mag-ulan. Moingon dayon nga sa kaniadto moingon dayon, ay salamat ni ulan. Makarason yo ko ni Pastor ulan di ko kasimba. Wana. Nya mangayad dayon, Lord panalangin ko Lord oy. Wa may panalangin. Tinuod na. Muna nga inay mong tapad ang time nimo tarong nga paggamit.
Dapat naakay time para ni Lord, pagbasag Biblia, pagpaminaw sa mga wali, pakigsulti sa imong pamilya, o niya labo sa tanan mga kigsunan, time nimo sa pagpahuway. Kay kung di ka pahuway og tarong, suginlan ta mo sa nakita ni Jesus nga nasayra niya sa kinabuhi sa tao. Mianhigod si Jesus aron pagmonitor o pagtan-aw, pagkilatis nganong ang tao inana. Nakita niya ang tao mga kigsunan nga nganong maning magampo maning putol-putol. Kabantay mo nga na ay mga inampuan nga putol-putol. Pataka na lang ba? Ipertinando ka, Ang uban, di nagyog kampo. Matutpas uban, mga kaigsunan. Ang uban, mga kaigsunan. Pagkatapulan na, muampo. Muingon na lang, muubo na lang dito sa unlat. Muingon, Lord, you know what I mean. Amen. Ubo na dito. O niya ang uban mo, ipagkakugihan. Pero tapulan yapon. Gisulat ang iyahang prayer. Dayong ihang gipakapi. Yang siya na iyang gipalaminit. Dayong pagkahuman, inigdigda niya iyang gibutang sa buko-buko. Giiyang giingnan, Lord, ikaw na'y basa. Wala na'y sakripisyo. Pero kung silpon na ganhisgutan, bahalag ang mata, pertinang dukaa, murag ibuka-buka pa. Labi na na'y mga isyo. Mga bright sa mga Biblia nga ang Sabado mo'y sakto. Pero kanang adlaw insakto na. Basta kay mohatag kag panahon para sa Ginoo. Ang dili sakto mga kaigsunan kon ang doktrina mo ingon nga maluluyon bitaw ka Lord. Murag pusuran na lang ba? Nya unsa may nahitabo? Mga igsuon. Amen. Seryosohon nato ning pagpasalamat. Ang pagpasalamat mga kigsunan kinahanglan seryosohon. Kay dili tawo atong pasalamatan nga pwede tang dawaton bisag unsa ang atong sitwasyon. Pero kung kita nay magpasalamat sa Dios, ang tan-aw niya ang kondisyon sa atong kasing-kasing. Kay basig nagpasalamat ta priya sa usa ka parisiyo. Inumdum anang istorya sa parisiyo matud pa ni Jesus. Nya kung imong lantawon si Jesus kumuadto sa simbahan, ingon pag siya duha og tulo nga magahisgot, magkauyon siya ngalan nasa sa liwala, gimonitor niya matag usa, diya usa ka presyo nga nagampong nagpasalamat sa Ginoo, ingon siya, Amahan, nagpasalamat ako kanimo nga dili ako hakog. Dili ako kabos. Unya, nagpasalamat ako kanimo nga naghatag yung kog halad. Unya, naghatag kog halad ikanapulo sa kanang iyatong gihisgutan, mga lamas, hirbaboy na. Humutong ina hirbaboy na, no? Pero o kapanday nga gibaligi ang hirbaboy na. Ang uban murag kuan lang murag gigabot ra hirbaboy na. Tanas Biblia, tanang mga produkto mantud pas usa ka tawo nga nagampo diha sa templo nga nakita ni Jesus, iyang gikuhaan gyud mga ikanapulo. Iyang gikuhaan ingon siya nga hatag gyud ko nimo Lord. Nagpasalamat gyud ko nimo, dili prihaning usa ka tawo makasasala o. Pero ang tawo makasasala nangayo sa pasaylo, namukpok siya. Ingon siguro siya nga di na kumusap. Ingon ang Ginoo, kabalo ba mo? Ang gidawat sa Ginoo, ang halad ni ining tawhana. Kay naghalad siya nga mapasayloon. Nangayo sa pasaylo. Pero time pa, nabatasan og narutin po ning pagpangayog pasaylo. Lord, pasaylo ako kay nakakawat yung kong kapayas. Naghalan na po ka, Lord. Thank you, Lord. Ngayon mo kong ipasaylo. Yan, nakahinumdum ang pagkaugma. Pag hinug-hinug na po tungo sa Lord, pasaylo ako. Advance lang. Nili na pwede, mga kaigsunan, ang pulong ipasa. Kana bitang nangay kag pasaylo, naghinulsol ka sa sala. Dapat di nakamakitan sa Ginoo. Maurag yapon ang imong gibuhat. Amen. Nangay kag pasaylo, kay libak ka. Ayaw na pang libak. Unya, aron di ka kalibak, ayaw pakiguban ang mga libakira. Sige kagingon, Lord, usba kong kasing-kasing, di na ko mang libak. Yang imong una-una, ang imong nigdulungog tuapot sa mga libakira. Muingon po kang utro po na sila. Agilibak po di mo sila. Tinuod biya anak.
paminaw nila mo bitaw ng bulahan kayo ang taong maminaw sa pulong sa Ginoo. Amen. Si David ningon siya nga ang tao nga naminaw sa Ginoo bulahan. Nya ingon pagid siya sa Salmo 1:1, isa bulahan ang taong dili maminaw sa tambag sa dautan. Ang mga dautan ba tambag uya ko na. Nya mura po na sila sakto. Nya grabe na sila burit. No? Nya mura kag mutuo wa kay pulong sa Dios. Bulahan ang tao nga dili maminaw sa tambag sa dautan, nimo sunod sa mangibuhat sa makasala, ni makig-abi sa wala mo ila sa Dios. Ang angay buhaton mga kaigsunan aron malikayana, ingon si David diha sa Salmo 1:2, isa ang iyang kalipay mao ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Og nagtuon siya ni ini adlaw og gabi. Pero time pa, nahitabo ba ni sa imong kinabuhi nga nagtuon kag Biblia? Bitagay kuno kog bersikulo. Pastor, na ako'y bersikulo. Nag-ingon diha sa Exodus, si Jesus, ako ang dalan og kamatuoran. Ako ang kinabuhi. Time pa wala na sa Exodus, na nasuhan. Kabantay ko na usa ka pastor nagwali mga kaigsunan ninyo sa mga igsoon, matod pa diha ni Ginoong Hesus diha sa Numbers. Naapay Jesus ba diha sa panahon Numbers? Mateo ra man nagrevelasyon ang mga pulong ni Jesus. Mana kung di ka magtuon mga kaigsunan, masulod po kas dili mao. Amen. Muna nga dihas pagpasalamaton anato, inay mo tapadton eh. Una sa tanan, magtuon ta atong i-apply. Unya, padayon natong i-evaluate ang atong kaugalingon. Mamalandong ta. Ang pinakaseryoso nga dapat natong i-maintain ang pag-evaluate sa atong kaugalingon. Kung wala ba ta magkakunhod, buti pasabot, wala ba ta magkaluya. Kay kung nagkaluya ganitas mga buluhaton sa Ginoo, sa mga buluhaton diin ta gitiyalan sa Ginoo, but ipasabot ana mga kaigsunan ko sa Ginoo, unprepare na ka nga klase nga pagkatao. Inood na, kung unprepare na ka sa pag-atubang sa Ginoo, timan iwan ay panahon nga moingon ka, Lord, unya na, ayaw usag balik, Lord. Kung sa gingon sa Biblia, pangandam kamo kanunay. Kawa mo masayod kanus amo abot ang inyong amahan, ang inyong Ginoo, ang inyong mangluluwas, ang inyong hari. Yang gingon pag diha, ang inyong pamanhonon. Kita ang pangasahonon. Doon ako'y pangutana sa social media, mga kaigsunan, gani ni abot na nag-million nga views. Nga akong ipangutana dito, alang nimo kinsa man si Jesus, adaghanang nangansiroy, alang nako mangluluwas, provider, kinsa man si Jesus alang nimo. Di ba mo na litukon, Ginoo, mangluluwas, siya ang provider, siya ang akong manunubos. Pero ang tinuod nga angay pangandaman, nga angay natong ibutang sa atong kasing-kasing si Jesus atong pamanunon. Ikaw ang pangasunon. Ako ang pangasunon, kitang tanan pangasunon, but ipasabot, ang tao nga pamulungan na, ang babae nga gipamulungan na, dili na magkiat-kiat. Kasabot mo, mga babae, kamo mga babae nga pamulungan na mo og lalaki, ayaw na mo kiat-kiat. But ipasabot, kung kita nga mga pangasawuno na, maunang niyong si Apostol Pablo, nag-uul siya. Ingon pagid siya, nangabugho ko. Ingon nga kamo pangasawunon sa Ginoo. Munang giampingan niya ang mga tao pinaagi sa pulong sa Ginoo. Kay tinuod, ang Dios mapasayloon. Pero kung magpuyo na ka sa sala, wala na ka na maghinulsol. Amen? Munang i-evaluate na to, susiho na to ato ang kugalingon. Lord, luya bako o dili? Inud-anay na ba niya akong pangalagad or murag naghanap na noon? Seryoso ba ni? Kaya kung seryoso mga kaigsunan, di nakaangay mistil pang dasigon. Dili na ta maghulat mga kaigsunan nga dasigon ta ni pastor. Dapat kita naganay mo dasig mga kaigsunan. Pastor, unsa may akong ikatabang diha? Dili kay ang pastor mo ingon nga, pastor mo, Brad, mauni. Nya mo ana din ka, dili ra ko ron mo sayo kay kusog itong manugo tong pastora. Luoy kay itong pastor.
Ngunang ang mga pastor matud pa sa akong amigo di sa Cebu, niingon sila nga abi nimo Pastor Gideon, kining pastor murag gamay. Kanang pastor murag naay gamay. Ingon po siya, ako mo angkon gyud ko, na ako'y gamay. Ano man, mapugos na lang gyud kuno siya pagdekorate. Naana lang kuno say gamay nga naibaw-an sa dekorate siya bulak, na say gamay nga naibaw-an pag littering. Ala, nagkawiri-wiri na lang. Basta kinara sa gamay nga nakatunan. Unya, di man siya musisyan. Wa man po'y manukar. Ana po sa gamay nga. Sina ra gyud tanan. Bahalag, usara ka cord basta kay naara sa gamay. Nay gamay na katunan. Luoy kayo biya. Munang lipay kay ko nga gipadad-an sa Ginoo dinhi og back up sa buluhaton. May mangutana ko ninyo. Sa inyong pagsimba, kung wa mo'y nagkatunan, pipipi ragyapon ang inyong nahibawan. Saan nang pipipi, Pastor Gideon? Pungko, paminaw, pasinaw, pauli. Wa mo'y pagpakabana sa iyong simbahan, sultihan da mo. Wa yung mo'y simbahan. Kay ang tinuod nga dunay simbahan at tubangan sa Dios, nagpakabana ka kung nindot pa ang simbahan. Di ka mo sugot mga kaigsunan nga ang iyong simbahan nagkawatak. Ang uban mga kaigsunan, Kristohanon, unya ang simbahan, binlan og kuan, tisyo. Nya ang manglimpyuhan mo, ingon na, naabitaw na yung manglilimpyo diha. Kitaan kas ginawa. Ugma mo simba ta, muadto mo sa inyong simbahan. Usanay kapag pahinumdom, nga gitan-aw tas Ginoo kung doon na batay na katunan. Tanawa ang inyong simbahan, pulpito, tanan. Unsay pwede ninyong ikatabang bisan unsa kagamay, timan ipagkasaligan ka na ingon ang Ginoo, pagkasaligan kas gamay, piyalan kas daghan. Unang di paggani ka mangayo, kung kugihan kas pagpangalagad, di ka masirog, di ka pasagdan. Bisan asa pa kas kalibutan mga kaigsunan mo nang niingon si David. Di ko angay mabalaka. Di ko angay mahadlok. Ngano man gauban ka. Amen? Wana ako mga pagdasig. Ayaw tinguha ang taas nga posisyon. Tinguha ang aduna kay nabuhat sa simbahan. Amen? Una nga, kung unsa inyong gibuhat sa inyong simbahan, hinumdumi, gibuhat na nato ni Jesus Christ. Ug sa panahon nga ihanang makitaan, ug sa panahon nga kita mo atubang sa Ginoo, ingon dayon ang Ginoo, nindot kayo dias Mateo 28, 25. 25. Sugod 31. Ingon dayon ang Ginoo, duol kamo kanako kamong gipanalanginan sa akong amahan. Og dawatan ninyo ang kinabuhing walay katapusan. Kinabuhing dayon kay matud pa niya, gigutom ako inyo akong gipakaon. Wala ako'y bisti apan inyo akong gibistihan. Nabilanggo ako inyo akong giduaw. Nagkasakit ako inyo akong gibisita. Reklamo ang mga tao ingon, Ginoo wa may makabuhat ana samtang naapakas kalibutan. Kano sa ama may nagbuhat nga gigutom ka amo kang gipakaon. Ingon si Jesus, sa matagbuhat ninyo sa ubos na ko, sa akong mga ubos nga mga igsuon, sa akong mga alagad, sa mga gatimandi sa mga simbahan, inyo nang gibuhat diri nako. Ngunang akong mga pagdasig, ayaw mo pagpabugat sa inyong pastor. Amen? Time pa. Halimbawa, kung kuli-kulion na inyong pastor, may ingon ba na, simba ko pradili, tanang mahitabo. Uy, ang tao mga kaigsunang, di pa mamatay, matiguang na. Kuli-kulion ba ang matiguang? Dili yun na word nga kuli-kuli dapat. Kabalo ba mo, ana? Malimtanon na. Ang laing term, ana, angu-anguhon. Oh? Nakikita kong tiguang mga kaigsunan. Barag huna-huna na ilay gadako ba? Mabitaw nang ang Ginoo, miingon siya nga, ingon ang Ginoo nga, hinumdumi, ingon si Solomon, hinumdumi ang inyong magbubuhat sa bata, samtang batanon pa kamo.
Munang mintras napay kusog. Pasalamatan na to ang Dios. Daigon na to ang Dios. Ano sa man na to? Daigon ang Dios. Patay na. Dili ta kaday kung wa na. Munang gihatagang kag kusog, gitagaan kag hunahuna, gitagaan kag tanan imong gihatag na sa Ginoo para imong gamiton para daigon nimo siya. Ining adto na tog simbahan dapat no. Susiha kuno ang imong kaugalingon kung asa ka gidasig. Unya susiha pod ang imong kaugalingon kung asa ang dasigonon. Unya kung doon na pa'y dapit nga wala pa madasig, ablihi karon ang imong kasing-kasing. Ug duula ang Ginoo nga Lord, dasig ako sa mga dapit nga angay na kong mga sakop nini mong simbahan ari diri sa tubangan. Tanang mga sakop pinanguluhan ni Pastor Adila Fartbir Samira uban siyang husband ug tanang mga sakop diri. Unya magpaduol ta diri ta. Atong mga simbahan asa to sa tunga asa to dapit na atay ko andiha niya sa labi na gyud mga worship team gikas nagkalay mga simbahan palihog mo ari dire i-present ang inyong nakatunan ayaw i-present nako adto na i-present sa Ginoo please kung nakahinumdum mo sa usa ka parabol nga kung ang usa ka okay ako sa nang i-sit up basig kani basig ko ano ako sang i-sit up ng gitara ha kay kare ano atin hey na sige okay hey okay na lang arera hey sige. Sa mga worship team, dunay pahinumdum. Kabantay mo agipo, kinsay nakailag agipo. Ang dili kay makabantay anak kung ka nag-mate mo sulin, gasol, like gas, kay wala may na agipo. Kanang agipo ba? Kahoy. Kanang agipo, gikan sa daog, ang agipo, ang kayo sa agipo, magkapaw. Unsay mensahe? Inani ni siya. Mas nindot nga daghan tang magkahiusa. Ug gusto ang Dios dili lang lawas nato ang nagkahiusa, kundi ang atong una-una, ang atong kasing-kasing. Isentro nato nga ang Dios niya. Ihatag nato sa Dios kaniya gayud siya. Atong ibayo ato mga kamot, mga kaigsunan namo sa gawas. Ihatag ang inyong mga pagdahig sa Ginoo. Atong kadahon mga kigsonan, goodness of God. Katong pagpamuhat, tagapamuhat. Kaluoy mo. Kato. Sukad. Kato to gikanta kanina sa kuan, kalugtugan sa to. Goodness of God. Yes, hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. So ibayo to mga kamot. Dili na to limitahan ang atong kaugalingon. Kay kunon say atong gibuhat karon timan imo si resulta ni. Dunay buhaton ng Dios kung duna kay gibuhat nga mga pagdaig. Litok og mga pagdaig pagpasalamat. Gibantayan ta sa Ginoo og ihatag ang imong nahunang kasing-kasing. Pamalandongi ang unod sa mensahe nga atong ihalad sa Ginoo. Mga mensahe nga atong himong pakigsulti sa Dios. Hallelujah. Uban sa binayaw nga mga kamuhot, uban sa atong unahon kasing-kasing. Oh, thank you Jesus. Oh, thank you Holy Spirit. Your presence among gikinahanglan. Ang imong presensya mo among gikinahanglan. Nining ikaduhang tuig Ginoo. Mutikang nga usab kami sa ikaduhang tuig Ginoo. Ngadto si katulong tuig, ngadto na si kaupat ka tuig, ngadto na sa daghang mga katuigan na mohatag kaniini aron kami makaalagad kanimo. Thank you Jesus. Thank you God. Hallelujah. Glory. Thank you Jesus. Kaloy mo'y may kinutuban, gikutan mo, ibuo kinabuhi ko,
Gikan sa akong pagkaon Ito sa pagpahulay Awiton ko Ang pagkamaayo mo Umamo O kaloy mo ay kinutubo. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, thank you, Jesus. Amen. Ikuktan mo ang among kinabuhi, O God. Oh, hallelujah. Kikat pagkaganinang kadlawon. Angkot ka mo, tulog ka sa biin ng gabi. Wailain na mga awitan kung dili ka, O God. Oh, thank you, Jesus. Nunay kang matinutan. Oh, hallelujah. Nunay kang naayutan na ako. Tungkod ako may gininawa. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Ang tingog mo, Diyos. Hallelujah. Nanagiyas sa tangit. Hallelujah. Nagrauban masud kaysa sa tanan. Kay ikaw nga mahal aking pinanggan. Nabuhi ni Lord Sa pagkaon aron amo kang dayon tungod sa imo pagkamahayogan. Nunay kang matinudan. Pataasan mo na pagdaig ato sa Dios. Nunay kang maayo. Ayaw pakyasa ang Dios sa imo mga pagdaig. Ayaw pakyasa ang Dios sa imo magpasalamat. Nagtanaw siya kanimo o gisusi niya ang atong kasing-kasing. Tanon sang mga pagsulay taliwala sa bisan usang challenge hagit sa pagpangalagid kanimo. Gihatagan mo sila kadaugan o kami o Dios nakasaksi nga kaming tanan nimo sa mga gipaambit kay ini ha. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ako kamong gihangyo mga tigsunan. Itapion ang bikas nimo nga kamot sa imong tapad, gamita ang tuo. Unya samtang padayon nga maga pukar ang ato ang mga music team. Gidasig kas Ginoo. Dunay mensahe ang Ginoo nga dapat nimong ibansay karon, dapat nimong i-apply. Dili lang iampo ang imong kaugalingon, dapat iampo ang imong tapat. Ayaw siya ilayla ha. Kabalo ka nga nanginahanglan siya Dios. Ang importante nga nasayod siya nga giigugma siya sa Ginoo. Og nasayod ka karon nga dunay plano ang Dios nganong nga tao ang tapat nimo. Aron imo siyang aron maalagaran niya ang Dios. Sa atong pag-alagad hinumdumi dunay mga pagsulay, dunay mga kalisod, ug duha ka mag-ampo. Inga ang Ginoo Lord ubani kining iampo ang imuhang tuong igsuon. Hallelujah. Iampo ug pasalamati ang Dios. Ingon ang Ginoo ayaw kamo kabalaka bisan unsa sa imuhang libro sa kinabuhi. Sa panahon nga mo release kag panalangin, ayaw di sa kalimti, panalangin ni sa Lord, panalangin na ako igsoon. In Jesus name I declare blessing. Ikaw Diyos magauban kaniya, guniti kining imong alakad o God, imo akong igsoon.
Amahan, pahinumdumi sila. Pahinumdumi sila nga dunay Dios nga nagatiman kanila. I declare in the name of Jesus, bisan pa sa mga silingan, dasika usab sila sa pagsimba kanimo, dasika usab sila sa pagpangalagad kanimo. Samtang nunat kay panahon, ang mga sanipa pamili, I declare blessing in Jesus name. In Jesus name. Thank you, Lord. Thank you, God, sa imong pagpamati o pagdawat sa mga pagpasalamat kanimo. Salamat, Lord, nga walay mga kaluyahon, ni mga pagsulay nga makapukan, ni makapaluya kanila. Kay imo silang ubanan, imo silang tipigan. Wala na'y unos o bagyo nga ilang makitan. Kaya nga ilang makitan ang imo ng pagkamaayo. Ang ilang makitan ang imo ng pagkagamhanan, O God. Sa ako mga kaigsoon nga mga batanon karon, mga dalaga o mga ulitaw nga niya karon. Salamat kay mo silang proteksyonan. Dili gad kamo tugot na ang ilang kinabuhi, ilang ipahuyon sa pamatasan sa kalibutan. Panalipdi ang ako mga igsoong mga patanon nga magpabilin silang balag, matarong matinud-anon sa ilang pag-alagad kanimo. Diyos litis sila, Ginoo, sa kagdasig sa kayo sa pagpangalagad. In Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Dalaygon ka nga Dios. Bisan pa sa mga mama karon nga dunay kabugaton nga nagatiman sa ilang mga anak. Salamat, Lord, nga imong kining giriles o imo silang gitagag paglaon kung unsay angay buhaton aron imo silang panalanginan sa tanang mga papa karon. Salamat nga imo silang lig-onon. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Sa tanan niya karon, bisan pa sa among matigsunan nga nagsunod og natiguban ng duyog sa mga pagsimba kanimo, pinaagi sa programa Pulong Mo Kinabuhi Ko, EDP Facebook Live, Lord, I declare blessing unsa may imong gi-release kanamo karon. Ila sa mga dadawat tinitak naa. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Mga pagdaig pagpasalamat, among gihalad, among gitugyan diha kanimo, kay alang lamang kanimong kadungganan. Mga pagdaig pasalamat kanimo lamang sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen. Ay mong tapat, congratulations. Gipanalanginan ka pag-ayo si Ginoo. Happy 2nd year anniversary. Salamat kay sa Ginoo, dalaygon ang Ginoo. Amen. Amen. So, salamat, Pastor. Pulong sa Ginoo, no? I do believe nga nag-istorya gyud ang Ginoo sa matag usa nato kakinabuhi karong adlaw. Amen. So, I hope nga dili lang to malabayng kapang lang, no? Ang ipang magkuha ni Pastor, no? Kundi ato tong i-apply sa matag adlaw na tong kinabuhi. Amen. So, this time it's our offertory time, or nga pagadadon akong gitawag si Brother Nicole Ikalina, no, aron magdala sa offertory message. So baka sa pamaigsoon, mayong kautuno na niya. So, dalaygon gayud ang Dios maigsoon ining takna ining adlaw maigsoon sa iyang pagkamaayo niya sa atong kinabuhi sa matag sa usa. So ako ang gitugunan sa pagdala sa tithes offering maigsoon. So siguro sa matag usa sa nato maigsoon. So dili pa maigsoon ang wala na kaila kanako ako dahil si Nicole Ikalina. So from gihungan unya akong asawa, taga dinhi. So, taga kalingking ko magsuon sa Bibra, napuyo ko. So, na ako din nagpasilong sa Kapastora Adel, nga kauban sabi nga taga gihungan magsuon. Amen? So, dito ta magsuon, no? Ang pulong, ang din ako gikuha magsuon
sa Malakay 3:10 kay sanglit kay ganina pa makong buntag giingna ni Brad Isko. So salamat sa Ginoo nga napo ko'y bahin migsuon para sa kaimayaan niya migsuon. Siguro sa matag usa-usa na to dire nakabalo naman taan sa pulong migsuon nga importante gayud ang paghatag diya sa Ginoo. Dili ta mohatag sa tawo migsuon kung dili para sa Ginoo. Amen? So, tuloran ni ka kuan migsuon verse dire sa Malakyas 3:10 11 to 12 ningon siya dire. Dad-a ang tibuo kay kapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon dito. Sulayi ako og makita ninyo nga ablian ko ang mga bintana sa langit ug ibukbok ko kaninyo sa madagayaon gayod ang mga panalangin. 11 dili ko tugutan ang mga tanom sa paglaglag sa inyong mga tanom aron ang inyong kaparasan mamunga og daghan. 12 unya ang katawan sa tanang kanasuran moingon nga bulan kamo tungod sa tungod kay ang inyong yuta mahimo man nga maayong dapit. Amen. So ang Diyos mga igsoon nagpasabot siya na sa matag abot nato sa tanuman kaumahan ba kung unsa ba ang imuang gipiyal sa Ginoo magsuon ang para sa Ginoo para gayud sa Ginoo. Amen. So ningon siya magsuon sa pulong niya nga kung ihatag ang para sa Ginoo diri sa templo sa balay nga tigumanan magsuon sigurado jud nga naay pagkaon magsuon ang balay tigumanan. Kung ningon kog pagkaon sa balay sa templo magsuon dili laman ang pastor nga makapaymulos sa atuang hatag para sa Ginoo. Para kanato ni tanan kay tagalan gud sa atong na balitaan kay kung magisgot tag 10% peksyon, grabe na kayo sa media na pangitabo. Nganon pa man kuno nga nakinahanglan pa kuno type. So ilaharap po na sa ilang pamaagi megson. Pero kitang anak sa Ginoo sugo kini sukad pa sa Old Testament ang tanang mga abot katong gingon ni pastor kadira nga ayaw kamo paghalad og kanang mga piang mga unsa pa ka nga para sa Dios kay balaan ang Dios megson. Balaan ang Dios kani adto megson labaw na gayud nga balaan ang atong Ginoo nga atong giargaran. So amen. So dito ta megson dire sa 11 dili ko tugutan ang mga tanom sa paglaglag. So dili niya tugutan ang Dios megson nga ang mga dulon para tan-o niya ang mga atong mga tanom. Kay sagaran karon sa atong mga pamuhi megson imagine no gigamitan naman gani nato kanang kuan mga kimikal para laman ang mga sapat, mga matay para ang mga atong mga kambayan, atong mga kamaisan tanan megson naa jud diha makita ang himsog. Amen. Uban sa tabang sa Ginoo megson siya ang magapanalangin sa tanan atong gipangkamutan igor at tagi piyal siya ang nagpatubo. Kita nag-atiman megson apan ang Dios may nagpatubo. Amen. So dito sa 12 unya ang katawan sa tanang kanasuran miingon nga bulan kamo tungod kay ang inyong yuta mahimo man nga maayong dapit nga puy-anan. So pasalamat ta sa atong buhay nga Dios megson. Kay ang tanang mga katawan nga wala makabalo makaingon sila nga sila pud di ay magpasalamat pud sa Dios kanato pinaagi sa atong mga pagtuman diya sa Ginoo megson. Amen? So muhatag ta kung unsa ang naa nato para sa Ginoo. Amen? So, dalaygon gid ang Dios megson ug maura to diya, maura ni sa megson. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Dili ko ibaylo ang presensya mo, Jesus. Sa mga butang ning kalibutan, kayang mga butang
presensya mo, huwag katapusan. Ikaw ang gikinahanglan ko. Wala na ilahin pa, Ginoo. Sa matag adlaw gihandog ka. Namo puyo ning buwan ko. Ikaw ang akong galangbanan. Ligon nga akong kasandigan. Wala na'y laing panganod ko, kundi ang presensya mo, Jesus. Biling mo ibaylo ang presensya mo, Jesus. Sa mga butang ning kalibutan, kayang mga butang lumalabay lamang. Apan ang presensya mo ay katapusan. Wala na'y laing pangandoon, kundi ang presensya mo, Jesus. Kundi ang presensya mo, Jesus. Amen. Praise God. Mayong udto mga igsoon, adto ta sa pagpanindog atong bayaw ang atong kamot. Magampo ta sa alang sa kahit sa lopiring. Gamhana na mga Dios, balaan ka o Dios, dinigtakna sa kautuhon Amahan. Salamat Ginoo sa imong gugma nga imong gipasinati kanamo. Salamat Lord God sa imong pagkamatinud-anon. Panalangini o God, kining sa lapian mong bahin, kining ikapulo o God, kining upiring Lord God, imo kining panalanginan Ginoo. Panalangini Ginoo nga alang Ginoo sa malipayon nga naghatag sa imong saad o God, nga imong ablihan ang langit, imong panalanginan, imong ibuubo Lord God. Ikaw mag-provide Lord God niining tayo sa lupiring Ginoo alang sa pagpadako sa imong gingharian, pagpalambo o God sa mga ministry Ginoo, nining simbahan Ginoo nga gitukod Ginoo, malipayon Ginoo, imong panalanginan ang matag usa Ginoo nga malipayon nga naghatag kay imo man nga gipabati at ang imong pagkamatinud-anon o God. Salamat kanimo Amahan nga ikaw lamang ang among kasidunggan Ginoo. Ikaw lamang Ginoo ang imong kabubuton Ginoo. Mao'y matuman nga kini mo lambo Ginoo, hangtod Ginoo sa imong pagbalik Ginoo. Salamat ing tanan Ginoo. I declare blessing in the name of Jesus. Amen. Amen.
before mag-closing prayer si Pastor na ako'y naami gamay nga tungkol sa kanit siya nga certificate mga igsoon, certificate of appreciation. Salamat sa Ginoo. No? Before mo closing prayer si Pastor, ako ning basahon o ako ning ihatag sa iya. This certificate is from the akong Antiochos. Proudly presented to Pastor Gideon Candelario and grateful recognition of your faithful sacrifice and dedication of the preaching of God's Word as we joyfully celebrate the second church anniversary on May 31, 2025 at the Disciples of Jesus Christ Incorporated, Tumunoy, Moalbo, Alcibo. Pastor? So dalaygon ang Dios sa pagpanalangin kanunay. O sa dili pa tamo ato sa panapos nga pag-ampo. Ako din gihangyo kinsa tong kaila ni Susana Pablio nga nasa Thailand. Kung nakaabot siya diri, kaila sigurong Karen nga akong listener, viewer sa akong programang Kulong Mo Kinabuhi ko sa Facebook Live. Kaya niingon mo to Susana, nga kung dunay mo ari diri, ako siyang ihatag ang Bible, kay nagpapalit man gud og Bible niya, naa diri ang Bible niya. Palihog lang ko, duola lang kung naaman gani siya diri. Pero kung wala, ako ra po ning ibili ni Pastor Adila para si Pastor Adila ray mo kuan kanang muhatag pod sa Bible, kay naaraman diri. Kay importante kayo ang Bible pod sa iya ha. Kay naidawat siya og nangalagad na sa Ginoo. O niya, kita po diri, kanunay na kong gidasig ninyo nga ayaw gyud ninyo kalimti ang Biblia. O kining ikaduha nga anniversary, dili na to ni kalimtan tungod kay ang Dios nagpahinom dasig kung unsay angay natong buhaton. Akong gihangyo matag usa sa pagpanindog atong ibayaw atong mga kamot o ato siyang pasalamatan sa iyahang paghatag kadaugan sa ato ang halad ug mga pagdaig. Ikinabuhi ang imong mga pulong, mga panalangin nga imong gisaad mo'y among maangkon. Amahan, salamat nga ikaw magatipig sa matag kasing-kasing ug unahuna nga nakadungog nakasabot ug mindawat sa imong mga pulong nga mugiya kini kanamo bisan asa kami ug sa tanan Ginoo nga mamauli, sa tanan nga magabiyahe, sa tanan magalakaw, isipti Ginoo ang tanan o padadi sa imong gamahanang mga anghel. Din walay bisan unsang kadaot nga moabot kay magauban mang kastag sa tagsa namo kakinabuhi. Sa tanang mga kapastoran nga niya karon imong gilig-on Ginoo kung unsay angay namong buhaton o kung unsay angay namong paningkamuhi sa panahon nga ikaw mo balik alang kanamo. Kami masaligon Ginoo nga magmadaugon kami kay ang among Dios nga mo ikaw nga among gialagaran dili man mo pakyas. Salamat Lord sa imong pinasayng pabor panalangin. Og bisan pa Ginoo, salamat Lord sa tanang naghago, sa nagsakripisyo sa pagkaon, nagluto, I declare blessing in Jesus name. Moabot ngadto kanila ang tinuod nga kaluwasa kabaguhan, mangita sila kanimo. Salamat Lord nga ang tanang naghago, nagsakripisyo imong panalanginan, sumala sa imong mga pulong magabalos ka sa mga buhat sa mga tao nga mingtuo kanimo. Salamat Lord, bisan pa sa tanang mga bisita nga niya karon, dili lamang sila bisita kun dili amo silang igsuon, imo silang mga katawhan nga nag-alagad og nagdahig kanimo. Thank you Lord nga pinasayng pabor mo abot kadto kanila. Salamat Lord nga niining si manahuna, niining bulana, niining tuiga na hinumduman namo ang imong pagkamaayo ug dili gid kami malimot sa imong pag-uban kanamo. Dalaygon ka nga naghatag kalampusan o kadaugan. I-bless Ginoo ang tanan Ginoo sa pangalan ni Ginoos. And thank you Lord nga magauban ka kanamo, pinaagi sa grasya sa among Ginoos, pinaagi sa gugma sa Dios Amahan, ug pinaagi sa pagigambit sa balang espiritu. Gikan karon hangtod sa imong pag-abot. Amahan uban ni kami.
ug bantay sa ngalan ni Hesus. Ang tanang Kristohanong katawhan tagalangit mayong amen og amen. Hallelujah. Og salamat kaayo sa Ginoo. Ako ang ihatag pagyud ang microphone ni Pastor Adila, pagpasalamat og announcement og unsay mga dugang magyod nga mga buluhaton. Thank you. Praise God. So gigutom na ba ang tanan mga igsoon? Kinsay nabusog sa pulong sa Dios? Amen. Dalaygon ng Dios. So nabusog man ang ato ang espirituhanon. So karon po dato na pong busgo ng atong pisikal. Karon padayon ta magadaig sa atong buhi nga Dios mga igsoon. So announcement mga igsoon, daghan salamat sa Ginoo nga naging successful ang ato ang second Thanksgiving karon and church anniversary. Daghan salamat. Dalaygon ng Dios bisan sa inyong mga kinabuhi, dalaygon ng Dios. Ang Dios magapanalangin sa inyong mga kinabuhi. O announcement mga igsoon, ongoing ang prayer meeting every Wednesday. Dayon na po may children's ministry every Saturday. Karon wala ko ka-teach dito kay naaman dire. So every Saturday kung walay mga kakulian dito sa among mga silingan, mga kabataan gi-disciple namo na sila kauban ni Brad Isko. So salamat sa Ginoo nga nyaugma padayon natong daygon og simbahon ang atong buhi nga Dios. Amen. So manindog ta alang sa Oo. Naman din nag-birthday si Sander. Ato ang kuan, atong mga nag-birthday, dili lang si itong Sander, isa may nag-birthday, tanang nag-birthday karong bulana. Ato ang akong paduulon dire nya mag-ampo ta. Isa may nag-birthday og Mayo. Happy birthday. Wala na? Sige, ato pagpakan na Ginoo niya happy birthday. Napa ba? Napa? Si brother, no? Si Monico, brother Monico. Og si? Pareha mo bulan. Happy birthday. Happy birthday. Okay, arera mo. Arera pe. Sige, nya manghanta ta. Og oy, happy birthday ni nanay. Mayo 24, no? Sa tanang nag-birthday. Unya ako ang gihangyo manindog ta unya katahan nato happy birthday unya ato silang ampuan, deklarahan nato og blessing. Unya human sa atong declaration about birthday, blessing ato kanila, atong pasalamatan ng Dios sa pagkaon. Happy birthday at ato sang hulaton ning ato ang gitarista. Kay sige kuno. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday ninyo si Sister Maridel, Inday, Erika, si Nanay. Wow, ito no? Erika, si Brad, Monico, o si Sander. Atong ibayo ato mga kamot, no? Sa mga nag-birthday, declare tag blessing, declare tag provision, protection, ngadto kanila. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Salamat Ginoo, nining adlaw, og nining si manahuna, nining bulana. Among gihinumduman ang imong pagkamaayo og ang imuhang mga plano sa imong pagpakatao sa akong igsuon. Karong nga bulana, even Lord ni Sander nga karong gyung adlaw ang birthday, karong nga pitsaha diin imo siyang gipahimugso, nasayod kami nga imo siyang gipakataw, gipahimugso nga duna kay plano siyang kinabuhi. Ang imong plano maayo kayo alang kaniya og siyang Pinoy-anan og sa mga tao nga imong higugma. Salamat Lord nga siyang kinabuhi mahitabo gayod ang imong mga plano, matuman gayod ang imuhang mga plano sa imong pagpahimugso kaniya. Tipigi siya gikan sa lapalapahang to sa limpulo uban ni siya bisan pa sa akong mga igsuon nga niya karon sa ilang ako mga igsuon nga nag-birthday nining bulana. I declare nga ikaw magapanalangin, dalaygon ka nga Dios nga magabless sa akong mga igsuon. I declare nga imong gi-release ang pinasahing pabor panalangin ngadto kanila.
I declare in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Salamat Lord sa imong paguban ug sa imong pagpanalangin. Tungod kay nasayod kami nga sa panahon nga mo deklaramig panalangin mahitabo gid ni sa akong mga igsuon ug amo kang pasalamatan nga ila gid kining masinatian. Imo silang proteksyonan lang ubanan. Dalaygon ka nga Dios nga mag-bless kanila. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Atong pasalamatan ng Dios sa pagkaon. Amahan na mo nga Dios sa makagagaho, nagpasalamat kami sa pagkaon nga mo karong saluhan. Bisan pa sa tanang klaseng sudan, pagkaon, drinks, tubig, Ginoo, I declare nga mahimo kining medisina, mahimo kining nga vitamina, I declare Ginoo nga mahimo kining sustansya sa among kinabuhi. Sa matag lawas Ginoo nga moambit niini. Salamat dili ang imuhang panalangin. I-bless Ginoo kini mao pagkaon sa tanan Ginoo nga nagkugi ug sa tanan nga mga tawo nga imong gigamit aron mahitabo kining pagpasalamat kanimo. Mubalos nga to kanila ang panalangin ug pinulpilog, pinaawas, pinatantan in the name of Jesus. In thank you Lord nga ikaw magabalos kanila sa tanang naghagog, nagsakripisyo aron maandam kini mao pagkaon. Amo ning ambitan sa mga pagdaig pagpasalamat kanimo. Samtang kami maghambit niini, ikaw o Dios magapanalangin kanamo. Sa pangalan ni Jesus we pray. Amen. Oh, amen. Love of the Lord. Yes, I love you in the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you in the love of the Lord. Yes, I love you in the love. Wow, congratulations, no? Okay. So, sa may pamaagi, Pastor Adila, ipapalo lang o sa ipaagi sa pagkaon. Sige. Linya lang sa pagkaon o niya kato ang mga senior, ato lang silang alalayan. Masamayo, maunaha nga senior o niya palihog lang ko sa tunay mga bata. Palihog lang ko monitor nila pod para kuan nato sila sa ilahang pagkaon, no? Salamat kayo sa Ginoo sa tanan nga mga kaigsunan gikan sa nagkalay mga lugar, sa ato mga kaigsunan gikan sa Tunga, sa ato mga kaigsunan gikan sa Sudlon, Cebu City, pinangulo ni Pastor Erwin, Pastor Carmen, Pastor Miliboy, sa tanang mga pastor nga niya karon, salamat kayo. Ang Dios mag-bless sa tanang mga young people, mga worship team, no? Salamat kayo sa inyong kinabuhi. O sa tanan, labi na gyud sa mga naghikay, dalaygon ang Dios sa inyo nga kinabuhi. Magpanalangin ang Dios sa inyo nga matag Pinoyanan. Sa mga silingan, salamat kayo sa Ginoo. I-bless tang tanan. Okay, enjoy sa atong pagkaon nga gihatag sa Ginoo o padayon ta sa pagpangalagad. God bless. Happy anniversary. God bless. Salamat kay sa Ginoo sa kalampusan sa atong ikaduhang anniversary sa atoang sipahan diri sa Moalboal. God bless. See you tomorrow sa atong Sunday service. God bless.